addiction kay naa na pod ang mga online gaming or mental issues that atong kabatanon are facing right now. And ang ato lang is, of course, this webinar, the programs of the government, focuses on empowering us as individuals, empowering us as parents sa atong mga bata. And the only way na ma-empower kita to bringing up our children and atong mga kabataonan is to empower us with knowledge. And this series, I am sure with the lineup of our trainers our guest speakers, no, I am sure we will be equipped with more knowledge on how to deal with the youth, and also not only the youth, no, but also everyone as a whole, because I'm sure somehow naamoy kaila or naamoy pariente or silingan na ay issue with drug problems. So I appreciate the local government for initiating such webinar, and of course kitang tanan no na mulihok as in preventing such diseases. So I am with you, and I appreciate all your efforts in joining with the local government unit in strengthening the foundation of every person. And I believe that as in strengthening the foundation of every person, it starts with our homes. So kining activity, kining webinar series, this is something that definitely can play a very crucial role as well in helping us by equipping us with such knowledge. So thank you again for the invite. Thank you for inviting me to share this morning with you, and good morning sa tanan. As the fourth industrial revolution, no? So meaning to say everything is digitalized. But ang question nato karon, no, sa mga ginikanan nga naadiri, and even those, no, who are not yet parents but are also engrossed to the internet, how do you manage your time, and how are we with adapting with the new technology? So again, allow me to share my screen now. Okay. So can you please all type 1 in the chat box if you can see my slide, if you can see now my presentation. So for this first session, all right, thank you. For this first session of the webinar, we will be talking about digital parenting and understanding internet addiction. So I will try not to be very technical, no, para mas masabtan nato tanan. We will try to simplify everything. What is digital parenting, and what's the implication ani karon? And we all are actually experiencing most of it. Pagsulod sa pandemya, most of us are already doing the work from home. Most of us are for our children, na sila sa mga online classes, and one of the beauty out of this, of course, technology is not a bad thing. So gusto lang nako na siya i-highlight karon nga buntag, because many might be questioning, why are we discussing this na gamit man kayo ang technology sa panahon sa pandemya? Yes, that's true. So technology is not actually recording stopped. It makes the lives of everyone around us easier. No, it makes the lives of everybody easier, and during the pandemic, it actually connects people. So it bridges the gap. But we will talk about the other side, no, of internet use. And when we talk about internet use, no, it's just like any other thing. Wala na po naglain-lain nga butang atong datubangon, no. It should be a little of everything, because kung sobra na, it might cause mga dili maayo. It might lead to other debilitating factors sa atong lawas o sa atong kinabuhi. No? So this morning, we will try to understand what is internet addiction. And when we talk of internet addiction, we will also discuss about the digital use around the world. No? So when you say digital use around the world, what is that? What is that? No? So I am showing to you a data now, telling us na sa tibuok kalibutan, no, pila ang percentage or pila ang mga tao nga gagamit
of internet or are engrossed with the digital world. So when you say 7.9 billion, no, 7.9 billion kuno katao, no, ang naa sa kalibutan, ang gapuyo aning kalibutan, we are 7.9 billion. And out of that 7.9, naa daw 4 point, no, let me just change my pointer para mas klaro sa tanan. Alright. So naa daw 4.66 ang billion katao ang active internet users, meaning to say every now and then gagamit it sa internet. No, this is a source from January 2021 from Statistica. And naa po daw 4.32 billion katao ang active mobile internet users. No, ang kanunay gahawid, no, for the home-based managers, medyo makarelate mo ani because most of the time right now ang atong communication is pinaagi sa atong group chat, pinaagi sa atong phones, no? So active mobile internet users, and naa po daw 4.2 active social media users. When you say active social media users, unsa man ni sila? No, those are individuals who are using Facebook, no? Those are individuals who are using Instagram, Twitter, and other forms of social media applications. And there are 4.15 billion active mobile social media users, those who use social media through mobile applications. And take note again, billions. We are not just talking of million, thousands, and hundreds, but we are talking of billions of individual out of the total population around the world na 7.9 billion. And sumatotal, kung atong tanawon, very klaro kaayo sa gapahitabo karon, no, we are in fact, no, nagka-high-tech na gyud kay we are in fact doing our discussion right now. We are actually doing our seminar, nagitawag na nato karon og webinar because we are doing it via the internet, no? So we are making use of the digital world, but we will try to know the steps. No, anong importante man ni in understanding internet addiction, that we will also know the data. Let's try to check the data. Unsa di ay ang ginaingon sa statistics, di ba? For community-based rehabilitation program managers, you have been taught, no, na tudluan mo nga kailangan tanan approaches nato has to be evidence-based. No, so kailangan na atay basis, na atay statistics na galantawon sa atong pagtuon. So we have step 1, let's try to know the data. No, of countries in some of the Asian countries, no, nga gagamit sa internet, unsa kuno ang kadugayon ang mga oras nga ilang gagamiton in using the internet. And number 1 nga country ana is we have Thailand. According to studies, Thailanders use the internet 9 hours and 35 minutes a day. No, daily use. Pero ako yung i-highlight nga naka-red, no, so pula gid siya. For Philippines, kay dili ra gid maglayo, pila ang Philippines? 9 hours and 29 minutes per day. Basin pa gani sobra pa ni karon because of the presence of the pandemic. Pila ka oras mo trabaho ang tao sa sulod sa isa ka adlaw? Normally, that is 8 hours. No, 8 hours of work ra. But for us, no, sa 8 hours nimo, you are now using the internet 9 hours and 29 minutes. Okay, and then we have Brazil, Indonesia, South Africa, and Malaysia. And no, so kung by category in January 2029 data, ipakita diri ang share of time spent in mobile applications. Unsa kuno ang usually nga ginagamit nato when you use the internet, kung mugamit ta og internet, mugamit ta sa digital world, unsa nga mga applications ang always nato gagamiton. No, so we have here on an average, we use 4 hours and 10 minutes. No, average time spent using mobile devices each day. Average lang, no? So estimate 44% of that is used to access mobile time, social media, and communications. No, so we use 44% of our time every time mo atubang punuta sa internet. We use it through because of Messenger, because of Facebook, and other social media applications. And we have 26%
of our time in the internet are used to access videos and internet applications such as YouTube. And we have 9%. 9% of our time in the internet are used to spend in playing games. Any kind of game, video games, internet games, Mobile Legends, unsa pa na nila mga bag-o karon na high-tech. Sa una, sa among panahon, ambot ko na ay makarelate. Sa unang panahon, Candy Crush. Naabay mga Candy Crushers diri. Can you please type 2 in the chat box kung mga Candy Crushers mo sa una nga katong di ka mahimutang, no? Kailangan mabuak yun ng candy. So things like that. And we have 21%. 21% are those are using other kinds of applications on the internet naman. Okay, so here, share of Facebook per devices. Ang uban ko no, pila ka percentage sa population ang gagamit og smartphones, mga Android phones, and tablets in accessing Facebook. So because it's accessible, we have 95.1%, almost so pag yun, no, gamay na lang, mahimong 100% of the population are also using, are into using smartphones and tablets when they access Facebook. And 31.8% of the population are using laptops and desktop to access their Facebook. And again, time spent in social media, guess what? Kinsay pinaka winner, kinsay champion nato pag-abot ani nga kung mga voting gani sa mga contest, pag-abot sa Miss Universe, kinsay always dako kaayo og mga votes. Philippines, di ba? No wonder na nga Miss Universe yun. And now we have Miss Intercontinental. Mudaog, kung text votes lang. Why? Because we spend much of our time in social media. For the Philippines, winner gitaani, 3 hours and 57 minutes of our time is spent in social media. Can you believe it? No, guilty as charged. Pataas, no? You type 3 in the chat box for those nga mga guilty as charged, no? Mas taas ang mga time spent in social media. Now, when we look at the age naman, tanaw na to, the price, pinakaha ang mga ages sa mga tao nga gagamit og Facebook, no? So these are what I am flashing here on the screen are profiles of Facebook users, no, users by age and gender in millions, no? So kung atong tan-awon, try to identify unsay mga similarities between the ages of 13 to 17 years old. Mas daghan ang mga male, no, lalaki nga population, that's 96 million Facebook users between the ages of 18 to 24 years old. Mas daghan gyapon ang lalaki, that is 361 million out of the total population nga mga Facebooker, mga Facebook users. And we have 25 to 34 years old nga mga edad, that's 371 million male users po ang mga gagamit sa mga Facebook, no? But kung tanaw na to, naka-advance ang edad, naka-change po ang data, no? Because at the age of 35 to 44 years old, lalaki gyapon ang mga winner, no? Mas daghan sa population ang mga lalaki nga mga Facebook users. But same, no, with 45 to 54 years old male yapon, but advancing through time, advancing through age, between 55 to 64 years old and 65 pataas, babae na ang mas daghan nga mga Facebook users around the world, no? Could be because of the need for connection. Babae na this time ang the need of connection, and because also of the longevity of time, no? So, we have these ages. So, ginapakita din ang mga ages. Next, if we know already the data, so step 1, what is that? Step 1, say it with me. Know the data. Knowing the data. That is step 1 in understanding the internet addiction. Step 2, knowing the dangers and where it comes from. Okay, so now that we have understood the data,
now that we have understood the data already, now that we know, no, unsa di ay kadugayon ang tao nga gagamit sa internet, unsa nga mga edad ang kasagara gagamit sa Facebook, unsa nga mga applications ang kasagara nato gagamiton. Next, we will try to understand how important it is, no? If we know the data now, how important it is also to know the dangers and where it comes from. Let's know the dangers and where it comes from, no? So, what is that danger? First danger, addiction. No, so, first challenge, the danger is addiction. Say it with me again, addiction. No, so when we talk of why is it danger di ay ang paggamit, excessive use of the internet is addiction, no? Unsay gakakita ninyo sa picture, ang tao gatanaw siya sa iyang cellphone, and while looking at the cellphone, there is actually a light there that is being flashed sa screen nga garaduate paadto sa tao, no, directing it to the brain. And what is that? That is the blue light. Now, my question before I go on with the discussion this morning, when you first woke up, sa unang pag-abri sa imong mata, karong buntag, when you first woke up in the morning and when you first open your eyes earlier today, unsay pinakauna ang imong gilantaw or imong gibuhat? Can you actually check? Some of you would say, many of you would say, before actually, pag mata na ako da yung gitanaw ang akong cellphone. Pag mata na ako da yung gitanaw ang internet. Pila na ba ang nag-like sa akong post kagahapon? Naabay nag-message sa akong messenger? And that's sometimes very sad, you know, especially for parents, especially for couples, because before even looking at your partner and before even greeting your partner, good morning, mas nauna pa nato good morning world, mas nauna pa nato good morning ang atong internet, no? So that is the danger there. The number one danger of internet use is addiction. Why? Because if we try to know it, and I'll try to discuss this as less technical as I can, the human brain is very beautiful. Patsyada, gikaayo ang gihimo sa Ginoo sa atong utok, sa atong lawas, no? And our brain is very beautiful. It's also very powerful, that it has the tendency to compensate, and it has always the tendency to adjust to our needs, no? So, kung tanawan nato ang parts sa utok sa atong tao, no? We have mga major lang parts nga akong ipakita. We have here, no? The frontal lobe, no? Can you please touch your foreheads? Hawili ang inyong mga agtang, no? Okay pa ba na ang atong mga agtang? Unsa ba na kalapara? Okay, so we have our frontal lobe. Our frontal lobe is actually designed and actually responsible for behavior, ethics, morals, social skills, and personality, and executive functions sa atong lawas, or basically decision making. No, our frontal lobe is actually responsible for decision making. And next, we have here, kaning after sa atong frontal lobe, naapod ni nga part here, that is our parietal lobe. The parietal lobe is responsible for sensory and motor function sa atong paghihok, sa atong mga kamot, sa atong pag-touch. That is parietal lobe is responsible for that. And then we have temporal lobe. Kanina diri, no? That is our temporal lobe. Temporal lobe is responsible for our memory, our speech, our hearing. And at the back, that is our occipital lobe. Occipital lobe is responsible for vision. But for now, I'd like to highlight this part. Kaning naa sa atong frontal, kaning naa sa atong agtang. Why? Because very interesting kaayo ni siya, because our frontal lobe does not actually fully mature. No, it does not fully reach its maturity until we reach the age of 25. Again, our frontal lobe does not fully mature until we reach the age of 25. So, pila na ba ang atong mga edad karon? No?
Pila na ba ang atong mga edad karon? So, if you ask me, the price, what's the point of you telling us this? Unsa may punto nga imo may giidlan nga ang among frontal lobe, ang among dira dapit sa among agtang, dili siya ma-fully develop at the age of, until we reach the age of 25. Here's the catch, no? If before the age of 25, as early as our teens or even younger than that, no, 13 or masking bata pa, if we were introduced and we were exposed to things that can cause addiction, things nga medyo addictive, substances, no, smoking, alcohol, drugs, no, since we are most of the participants here are community-based rehabilitation program managers, and other things nga addictive, your frontal lobe will not really reach its maturity. It will not really reach its full development. And because of that, naaaday yung ma-experience nato nga mga problems in decision making. And it is also for this reason that younger adults, when introduced earlier to addictive substances and addictive things or materials, has a higher chance of developing addiction later on. But of course, when we talk about addiction, it is of course a complex disease, no? Moingon tag complex, daghan kayong rason. It's multi-factorial. Dili naman ta pwede makaingon nga, brain lang ang factor, no? So when we talk of addiction, daghan ang composition ana, biological, sociological, and psychological components, no? Or the psychosocial components. And I will not dwell with that right now because I'm sure some of the com-based managers also here was also able to encounter that in our previous webinar, one of the factors that leads to addiction. And in the succeeding webinars that we will have for the DAPC, it will also be discussed. So I will just like to focus on one portion in our brain that is responsible for reward center. Can you say it with me? Say reward. No, reward center. And what is that? Kaning the green diri. What is that? That is our dopamine. Dopamine is actually a hormone that is responsible in giving us pleasure. No, sama ra gud na sa kumukaon ka sa imong paboritong pagkaon o humba nga humok kaayo nga gasayaw-sayaw nga humba. What made you say nga lami kaayo ni siya the price? Mao gyud niya nga akong pinaka-paborito, lami gyud kaayo ni nga pagkaon the price. Who is responsible for that? Kinsa unsa nga parte sa hunahuna sa tao ang nag-ingon nga lami na siya? That is actually your dopamine. That will actually be the reason why you will look for imong pangitaon, no? Tungod na siya kay dopamine. Pag tilaw nimo sa humba nga gasayaw-sayaw, nakaingon ka nga lami kayo. Si dopamine ang nag-ingon ana, no? It's your pleasure-driven principle in your brain. It's the reward center of your brain. That is your dopamine. So say it again. Dopamine. So unsa may gakahitabo ana, no? Notice, no? Unsa may connection ani Docrise, no, sa internet, no? Kung mogamit ko og internet, unsa may connection sa dopamine kung mogamit ko og internet? Example, no? Or look back, atong hinumduman ang atong activities usually. When we open our Facebook, kung moabri ta sa atong Facebook, no? Ang imong desire ay i-open lang nako, i-check lang nako kung naabay nag-message or naabay nag-like. No, that's your first instinct siguro sa imong pag-abli sa Facebook. But as you scroll, uy, daghan na kag nakita, natanawan nimo ang news feed. Uy, na ako'y nakita pag yun nga video. And then later on, you will not notice nga 4 hours na di ang gilabay nga gaatubang ka sa Facebook. Wala na di ay nimo natabaho ang ubang butang nga dapat nimo tabahoon. You were so engrossed over the internet. Or kung naakagitan ang video game, it's also like that, no? Anything that gives you pleasure, anything that gives you happiness can trigger the hormones sa imong brain to produce dopamine, no? And can trigger na mo provide of pleasure. Imong pangitaunon sa kanunay. That's why many individuals, and I can relate because my parents now, no, nana sila sa ilang advanced age. My mom is, akong mama, 59 kapin, akong papa, senior na. Kung kano sa nagkaedad, one thing that I've noticed, mas active sila karon sa social media, mas sige sila karon og post og mga messages. And when I see them, sometimes it makes me sad to see that mas nawala ang time that they are actually talking.
because most of their time they are actually in their own phones and looking at their gadgets and doing social media. And even if bisang asa ta mo adto karon no, open naman gyud level 2 alert na ang Cagayan de Oro. So some of the restaurants are already open. If you go to the restaurants and you notice people imong tan-awon, no, if you observe and notice people, they are together, but they are not actually together because they are in their mobile phones. They are facing the mobile phones. Gatubang sila dito. Mas na-connect sila sa ilang mobile phones than connecting to each other. And sometimes this is what it does to us because our brain is rewired and designed to feel pleasure. No, ganahan yun ang tao og lami. Mangita yun tao og lami. And because when we hold the internet or kung atubang ka sa internet, daghan tag makita that will catch our interest. And it will, again, trigger the pleasure-driven principle in the brain and produce dopamine. So every time mo atubang ka sa imong Facebook, muingon na si brain, uy, naay patsada diri nga imo makitan, uy, naay daghan likes karon pag post pa og daghan kada mas daghan pa ang mo like. So that is telling you nga pangitaunon nimo siya. It's like doing a game, no? Nga imo siyang pangitaunon kanunay, no? So if we take a deeper look at it, kung ato yung tan-awon how the brain works, it reveals that addiction to harmful substances like tobacco, no, sa paggamit ko na nimo sa mga other substances have striking similarities, na pari-pariho na similarities to internet compulsion. Kanang pirmi naka mangita, di ba? Those who have experienced smoking here, katong mga naka-experience na nanigarilyo before, di ba? It started with one stick lang man, una gani, dili kay ko ganahan, no? Ana, no? Una gani, basta dili kay kaganahan. And then, later on, one stick became two sticks, no? Two sticks became three. Three became half the pack. Half the pack became one pack until one pack became one rim. It's the same as drinking, no? Nag-inom og ilim nung makahubog. Nag-inom kag ilim nung makahubog. Usa ka baso, probably giganahan, probably wala. No, then next, ang usa ka baso nahimong duha nahimong tulo, ang tulo ka baso nahimong one bottle became two bottles became three, no, until three bottles became one case and two cases, no. So it's a compulsive behavior na imong pangitaunon, the same as when you are looking at the internet, no. It's the same as you are looking at the internet. If you watch videos on the internet, 1 hour until wala na ka nakatanaw, no, more than 4 hours naman ay lapas naman ay sa oras, no. So it has a similar effect to the brain, no. Again, if atong tan-awon kung unsa gyud ang pag-function sa utok sa tao, ang paggamit kuno nimo sa internet has actually similar effects if you are using other harmful substances, including impaired decision making. Why? Because the dopamine, again, unsa tong responsible for pleasure? Dopamine. If you ask again, unsay responsible for pleasure? Unsa nga hormone ang moingon sa ato nga lami ni? That is your dopamine. So your dopamine tells our brain, no? So the dopamine tells our brain, hey, this is a good thing. Keep doing this thing, no? So si dopamine muhungong sa imo, moingon sa imong utok na, uy, lami ni siya. Permintihan ni buhat kay lami ni siya, murag gana ganini, murag syada ganini. And it sends that message in such a powerful way nga imong pangitaunon, we become hardwired, no? We become kanang maanad ta to do whatever things that trigger this process. Normally okay raman, no? Normally it's a great system. The problem, however, is that this process can be hijacked. Again, a little of everything. More than that, pag masubrahan na, it will lead to negative and harmful effects sa atong body. Bisang unsa, basta sobra. I remember, ako lang i-quote, no? Barangay Kugman, si Kapitan. Mayong buntag diha sa imo kap, no? Kapitan, one time when I was visiting the barangay, Kapitan shared something to me and it's very striking, no? Nga, dili na ko manintan because kung buto na una-un, insakto eh. When he shared nga na ako na siya pari nga nakastorya, and then he asked, unsa di ay bitang addiction? And then the priest said, sobra.
no? And somehow it is correct because when we talk of addiction, it is anything na excessive sa paggamit, no? So, dopamine, substances, and internet use, anything na sobra sa atong paggamit can be harmful to us, no? So, according to some quotes and some studies sa mobile phones, no, cell phones are addictive in the same way as slot machines are. Tistingi gani og hawa sa balay daw mabilin imong cellphone kung mahimutang baka in one day nga wala imong cellphone sa imuhang kiliran. Di ba makauna-una ka, pila na kaha nagtawa, pila na kaha nag-message dito, pila na kaha nag-like sa akong Facebook post. No, so cell phones are addictive in the same way as slot machines or kanang mga gaming, no? The immediacy of response, gratification na imong gakakita ana ang imong kalipay nga gakakuha out of it, and the excitement that you can get out of it combined to make the user want more and more now. No? Every time na i-post, daw na nag-like, kaganahan ka. It gives you a sense of fulfillment. It increases your self-esteem. So later on, you will want more of it. Mas ganahan ka nga more of it. And sometimes, that's also a very sad thing right now, no? Especially for the younger generation. Because parang it has become our basis of being accepted in the society. If we are in social media and we get the most likes, most hearts, no? Most like video, most like post. And there's nothing bad about it, but it should not be the only way. Dili siya dapat ang only, ang maura, nga pamaagi, nga ang tao pwede malipay. And next, according to study, Common Sense Media reports that 70% of children under the age of 8 have used a mobile phone. Correct? No? 72% of children under the age of 8 years old have used mobile phone, and 38% of children under the age of 2 have used one. Yes, no, kung makita nato no busy kayo mama, labi na home for work, work from home ta, daghan kay tagabuhaton, daghan kay mga reports na kailangan nato i-accomplish. So what do we do? No, unay mga anak nga samo kayo tagsaan na gadget, dula lang sa dira na pag YouTube na, on the YouTube. No? So most of them have used the mobile phone. And because of the pandemic, that everything is online right now, and we have online classes, children under the age of 8 or lower than that are also using mobile phones. And I can attest to that because I have 3 no sa balay na mga bata, and they are all into the internet use because of their online classes. As we speak right now, my 8 years old is also having her online class. And next to that, the 4 years old will also have the online class. So most of them have used mobile phone, and it becomes very challenging to parents. Ang next na question na Ana, how do we control the mobile use of our children? No? But before that, let's also try to look into video games. No, Dula, Mobile Legends, and other forms of video games. The more we looked at it, the more we saw that gaming was taking over the lives of our kids. No, if you notice the video that I played earlier, di ba? Grabe, dula na video games nila. Masuko na, way tuluga, away na, dili na maskwela, dili na ati manon ang other academic reports, dili na mo submit, basta makadula lang. So it's slowly taking over the lives of our kids. And pre-pandemic time, we are actually facing this problem already in the city of Cagayan de Oro. I remember it was somewhere in 2017. 2017 pa lang ito, unsa na karon 2021. 2017 when this report came to our office already, and we were already tackling internet addiction sa barangay level because daghan na ang mga barangays nga nag-concern nga ang ilang mga bata na sa PisoNet and all those things, no? So that's why it's regulated already, and because of the pandemic, dili na pud siya kanunay nga naa, but it's slowly taking over the lives of our kids. In fact, it has become even more accessible now because of the pandemic. No, so how do we know? What are the red flags? What are the warning signs? Kung ikaw ginikanan, ako ginikanan, how do I identify nga akong anak, uy, medyo trigger na ni, medyo red flag na ni, nga pwede na di ay ang akong anak malulong sa paggamit sa internet, malulong sa pagdula sa internet, pagtanaw sa internet,
doing social media and doing YouTube or other forms, no? What are the warning signs? And it's here, no? First, playing for increasing time. So, dili na mahimo ang 1 hour. Lapas na sa oras nga dapat na iyang paggamit sa internet, no? So, playing for increasing time, no? So, just like substances, di ay mo increase ang tolerance mo, magagrabe ang imong paggamit. So, playing for the increasing time or holding your gadget for increasing periods of time and thinking about gaming during other activities. No, masking gipa-answer ni mo homework, magdali-dali og tiwas sa homework, magdali-dali og tiwas sa homework kay magtan-aw og video, magdula og video game or magtan-aw og video sa YouTube. And gaming to escape from real life problems, anxiety or depression. And I would just like to share this quickly. I have a client no who sent me a message because he found out nga iyang anak because online na ta karon are into pornography. No, so gatan-aw og mga porns. So when I was able to counsel this child yun, no, so it's still a teenager. When I was able to counsel this child, that child actually shared because nobody at home is talking to me. Nobody at home. Wala ay gasturya sa ako, Ma'am Rice, Doc Rice. Wala ay gasturya sa ako sa balay. And kung masuko ko, kung naglain ang akong ginhawa, looking at my phone, looking at my at the internet, takes away that. No? Unsa pasabot? Na kung mag-atubang ko siya, text back and I request that the participants be muted. Thank you very much. Okay, no? I go back to what I shared, no? Ang iyang giingon, gatan-aw siya sa internet, gatan-aw siya pornography because it helps lessen okay, text back, please okay, thank you, Tech. Di-appeal ko ka-mute sa Tech. Okay, so going back, no, I go back to my sharing. So this child shared that watching pornography and checking on the internet is his way of escaping his problem. It's his way nga malesen ang iyang anxiety, malesen ang iyang depression. And eventually, another warning sign, lying to friends and family to conceal gaming. No, dili na, mamakak na, nag-access sa phone. Mamakak na sa rason kung anong dugay matulog. And feeling irritable when trying to cut down on gaming. So, kinsay na ay mga bata diri, try to check. Every time ba nga imong hangyoon imong anak nga buy-an sa cellphone, every time ba that you ask your kids to stop watching the video, what's the reaction? Gatantrums ba? Kay kung magtantrums, magdabog-dabog, magsuko-suko, uy, this could be a warning sign already that my child is close to developing internet addiction. No, naanay mga changes sa behavior, naanay mga manifestation na atong makita nga mas pilion sa bata nga mag-atubang sa internet kaysa magbuhat og laing mga productive nga butang. No? So try to think of this warning signs, mga trigger points, no? And according to the study, addiction to pornography, no? Pornography, asa man nato makita, it's also in the internet. Modern science allows us to understand that the underlying nature of an addiction to pornography is chemically nearly identical to a heroin addiction. Unsay pasabot? Study showed na ang kung maglantaw ko no kag pornographic films over the internet, it has the same effect as nagamit ka og lain nga droga such as heroin or shabu, no? It has similar effect. Why? Again, it stimulates the pleasure-driven principle of the brain. It stimulates your dopamine, no? Maka-feel ka of pleasure watching it. So it has similar effect with you using other substances. So in here, I am showing you a scan. No, this is an image of the brain. This is a normal brain. Mao kuno ni ang itsura sa brain sa tao nga normal, no, walay laing underlying diseases in the brain. So this is an image of a normal brain. On your right side is an image of a brain, a person's brain into heroin or drugs. Mao ni ang brain sa tao kung ga-drug. So what can you notice na ay mga buslot. Here naman on the right side pa gyud
is that the third image shows you an image of the person's brain when the person is into pornography, or let's just say internet use, no, for excessive periods of time. Na ay similarities? Can you please type 4 in the chat box if pare-pareho na? No? So again, study shows nga kung into internet addiction or pornography, na ay similar effects kung gagamit ka og other substances or drugs. No? So pare-pareho ra ang itsura ko, no, sa human brain. So compare it with a normal brain. Okay, so unsay gakahitabo ko ang tao gatlanta og pornography. Why am I raising this? Because these are also one of the risks if people are so much into the internet, and in our kids, if our kids, ang atong mga kabatanunan karon is into internet use. Why? Ang akong next question, parents, do you know kung unsay mga sites ang gina-access sa inyong mga anak? Naaba mo galantaw every time imong anak ga-access sa internet, every time makita niya kung unsa ga-access siya, kung unsa iyang gusto tan-awon sa internet? How can we be so sure nga wala ning mga ingon ani nga butang? Because it's very scary, and it's actually true nga gakahitabo even us, di ba? Kung mag-access lang ka sa Facebook, usahay na ay mo pop, di ba? Na ay mo pop sa Facebook, sa newsfeed, na ay mga tags nga about pornography, no, mga video scandals, no. So watching pornography decreases the desire for sexual desires. This is for adults. No, watching porn disconnects us from real relationships, which is actually true. Nga naman, mas ganahan na ka nga mo atubang ka sa internet kasi sa makigstorya ka sa laing tao. Watching porn, especially for males, lowers our view of women. No, because you can see daghan kang makita dito nga mga butang nga ginabuhat sa in pornography, and it actually lowers your respect for women. Watching porn desensitizes us to cruelty. Why? If you watch it, some porns have cruel videos and images, no. So if you watch it, makauna-una ka, it's normal, no. So watching porn makes us want to watch more and more of it. You will always want more of it. No? So what are the 3 symptoms of digital addiction? Again, how do we know? How do I know, Doc Lice? Unsa wala ko pagkabalo nga akong pamilya, akong anak, or basing ako mismo is already into or already at risk to developing digital addiction. Una, anger. Again, anger, init ang ulo most of the time. Mas init ang ulo kung paundangon o gamit o gadget. You will manifest depression, no? And then we will discuss that later. And then you will manifest emotional numbness. What na ma-feel? No? My question, parents, ang mga bata, dili pa man gid makagawas kaayo sa balay karon. So, I would address this sa mga ginikanan. Mga ginikanan, every time ba mulakaw mo, pag muuli mo sa inyong balay, excited pa ba ang inyong mga bata nga makakita sa inyo, ha? Mudagan pa ba ang mga bata ninyo nga makakita sa inyo, ha? Muamin pa ba diretso pag makakita sa inyo, ha? Because if you go home, kung every time muuli ka, daw wala na mo tabo sa imo, especially if these are kids na very young age pa, nga katong mga edad nga atat pa kayo sa ginikanan. If muuli ka, unya wala na mo tabo sa imo, kaya ang ilang mga dagway nag-atubang na lang sa screen, that is a red flag. That is something that should warn you. No, it should tell you nga dapat mas tutukan nimo ang imong mga bata ug ang ilang paggamit sa internet. No, so again, IAD, internet addiction disorder. In South Korea, internet addiction is actually considered already as a public health crisis, and it offers treatment at approximately 200 counseling centers and hospitals. No, so nanay counseling for that because it has already become a public health crisis for South Korea. For China, it has 300 such treatment centers also. No, so doon na kayo ni nga mga nasod sa ato, and we might slowly become this also. So again, what makes this thing so addictive? Nga naman ka-addict magigaayo kung magatubang ko sa internet. Again, what makes this thing so addictive? The release of your pleasure hormone, that is your dopamine. And it has the same effect when we consume drugs and have sex. No? So it has the same pleasure-driven principle. So next danger, depression. So una, danger 1, addiction. One of the dangers of internet use, addiction. Number 2,
depression. Why depression? More than half of the survey in a study, more than half of the survey respondents, or 54% said they always or sometimes feel that no one knows them well. Why? Sometimes if you face the internet, di ba? If you look at Facebook, dili mo mabalaan kung unsa gyud ang tinuod nga tao, unsa gyud ang tinuod nga iyang gibati. Everything in today's time can be filtered already over the internet. So 56% reported they sometimes feel or always feel like the people around them are not necessarily with them. Remember when I shared earlier, if you go to restaurants or go to other activities nga na ay mga tao, and then you look at people, you observe people, they are together, but they are not actually talking. They are on their phones looking at their gadgets. And so that's one of the reasons that leads to depression. And 2 in 5 individuals actually felt that they lack companionship, that their relationship aren't meaningful, and that they are isolated from others. Although I go back, when the COVID-19 hit the country and even the world, one of the ways that allowed us to stay connected was the internet. But I would also like to highlight ang importansya that everything must be in moderation. In moderation, we can connect with others for the purpose of connecting with others. We can connect with the internet. But sometimes, especially at home, no, kung naaman lang ta sa atong mga balay, guba na to ang atong pamilya, sometimes it's also important for us to disconnect from the internet in order for us to connect with our loved ones. And depression, a study shows members of the Generation Z, yun sa mga Generation Z, mga Gen Z, these are individuals born from mid-90s to 2000, had overall loneliness score of 48.3%. Kung ipangutana sila na i-study nga nagtanaw sila sa ila, kung unsa sila ka-lonely. And millennials, just a bit older than the Gen Z, na may mga millennials, deribit, type sa chat box kung millennials, say ako. Ang problema, why mo ako, kay why millennial, no? But if there is, just chat in the type it in the chat box nga ako, no? So millennials, just a bit older, scored 45.3, and by comparison, baby boomers scored 42.4, and the greatest generation, people ages 72 and above, had a score of 38.6 on the loneliness scale. So kung tanaw nato by edad, no, ang mga edad-edaran, they have the less tendency to score higher, or they have the less, mas gamay ang ilang chances nga malonely sila. Why? Because kani nga mga edad grew up, nagdako sa mga panahon nga wala pa'y gadget. Sa mga panahon nga dili pa kaayo na ay access sa TV, na ay access sa internet, and they were okay with that. Okay ra sila, ana. But tanaw na to, baby boomers, millennials, especially millennials and the Gen Z, grew up already nga na TV, grew up already nga na internet access. And I remember while I was still one of those handling the city isolation units and the temporary treatment and monitoring facilities, one of the concerns sa mga clients nga ma-isolate, na TV, walay TV, mingaw kayo. Walay access sa Wi-Fi or internet, mingaw kayo. Why? Because we were used to it. In this generation, we were used to it. And because of that, kung tantangon ni nga mga aspeto sa atong kinabuhi, mga perks sa atong kinabuhi, we easily feel alone. We easily feel lonely. No, dili ta kabalo somehow how to connect. No, sometimes that's why most of the temporary treatment and monitoring facilities in the city are actually retreat type, because these are facilities that you are allowed to go out of the garden, commune with nature, and just be one with yourself and with nature. Panahon nga maka-reflect ka. Because sometimes these are the things that's lacking to us, because very engrossed na kayo. Tanan nakapalibot sa ato internet. Tanan, everything has been made easy with the internet. Transactions, sending money, no, padala, pwede na i-Gcash. So internet, no, and kung wala mo na siya, murag tag malos, murag tag mabuang, wala, dili ko ka-access, no? And it leads to depression. And in the Philippines, 2015 data, no, suicide is actually
for the Philippines, we actually rank highest, no? We have the highest depression count in Southeast Asia for 2015. 17.1% are aging 15 to 19 years old. Mga edad 15, sa mga teenagers who said that they actually thought of suicide. No? So na ay mga suicidal ideation. The thought of ending their lives actually crossed their minds. Ang una-una na gusto nila tapuson ang ilang kinabuhi have actually crossed their minds. And 16.7% had planned. Nagplano sila somehow nga ilang buhaton, nga ilang tapuson ang ilang kinabuhi. And I am showing you here a data. No, this is a data. No, this is deaths due to intentional self-harm in the past 15 years, or self-harm or suicide. No, and just look at that. Asa ang atong highest in 2020. No, in 2020, that's 3,529 deaths because of suicide. One of the reasons, pandemic, isolation, unable to connect, because human as we are, kita nga mga tao, we are social beings. Diba? Ipag-uban ang tao, no, magkita, magstorya gyud. We are social beings, and because there were challenges of staying at home, isolation, many felt lonely, many felt alone, and this led to feelings of depression and even suicide. No, so suicide, 17%, according to the study, 17% of high school students, high school, no, teenagers aging 13 to 15 years old said they attempted suicide at least once. 12% said they seriously considered attempting suicide. 11% have made plans on how they would actually commit themselves. No? So suicidal ideations, attempt, and actually planning to end their lives. And take note, these are teenagers, 13 to 15 years old. So parents, mga ginikanan, akong pangutana karon, when was the last time that you actually checked on your kids? Kanusa ang pinakakatapusang higayon nga imong gikamusta ang imong mga bata? Kumusta mo karon? Kumusta imong adlaw? Kung online class ni, kumusta ang klase? Kumusta ang pagskwela? Unsay nahitabo sa klase? When was the last time you checked on your kids? Ask yourselves that. Sa mga naminaw karon sa akua, sa tanan naminaw karon for this talk, ask yourselves, pangutana ang imong kaugalingon. Kanusa ang katapusan gigayon nga akong gikamusta ang akong anak? Pag mataba karong buntaga, ako bang gikamusta? Pag uli ba nimo kagahapon? Pagkahuman ba sa ilang klase sa online, imong gikamusta? Kung kumusta ang klase? Unsay mga difficulties, unsay mga kalisod nga ilang mga na-encounter? Because when we talk of suicide, it's actually a call for help. And if walay tao dira nga gusto nila magstorya sa panahon nga lain ang ilang panghuna-huna, paminsan, it might actually lead not just to attempted but really commission of suicidal acts. And apart from that, aside from addiction, aside from depression, one of the challenges and risk factors of internet use is the OSEC. I'm not sure if you've heard OSEC already, but if naay mga naminaw diri nga naa sa BAUSI or nasa ilang BCPC, OSEC stands for Online Sexual Exploitation of Children. And Philippines is actually ranking one of the countries in Southeast Asia nga naay mga increased cases of OSEC, especially pagsulod sa pandemya. Now, what is OSEC? It is a phenomenon that emerged in the recent years, which involves the production, possession, and distribution of child sexual abuse materials and live streaming of sexual abuse over the internet. No, again, when was the last time that you have checked on your children? When was the last time nga inyong mga ginikanan, kanusa ang katapusang higayon, nga inyong gilantaw, inyong napangutanan ng inyong mga bata, kung unsa ang ilang ginatanaw sa internet? No? Ato bang na-check? Ato bang na-explore? Because predators are all over. No? Ang mga pedophiles, ubang mga tao
tawo nga medyo twisted o paghuna-huna, they are all over the internet. They are all over social media. So if your children owns Facebook, no, and natingala ka kay dili pa man unta, but some children they own Facebook, and then we ask, no, kinsa ang ilang mga maka-chat, because it might lead to individuals who may prey ng mga individuals nga na ay mga lain o interest, lain o mga purpose in chatting with your children, and may even, no, especially for teenagers, may even let your children do sexual acts that we might not even know, no, or offer money to entice, no, to hagito, no, to entice your children to be involved in internet sexual activities. And these are one of the risks, no, in spending so much time in the internet. And next, so if we know already the data, if we know already the dangers, we'll also know how do we prevent it. So step 3, let's try to talk about the happy hormones. Ingon sila, para kuno malipay ang usa ka tawo, importante nga naa siya'y happy hormones. Kompleto ang sangkap sa happy hormones. And can you say it with me? Say, happy hormones. Happy hormones. Unsa ning mga happy hormones? Again, mao ni siya makita nato sa utok nga makapahatag og kalipay sa tawo. Naila na ninyo ganina si dopamine. Ila-ilahon nato ang uban. We have serotonin, oxytocin, and endorphin. No, mga hormones, you don't have to remember the words. Ato lang i-explain kung asa nato ni sila pwede maila-ila. Kung asa nato ni sila pwede makuha. So again, dopamine is your pleasure-driven principle. It helps us release the energy that we need to get the rewards, no? Rewards that we want. So we get motivated, no? That is dopamine. If you do something, if you are able to accomplish your report sa mga barangay, home-based managers, monthly progress report, if you are able to submit it, it gives you reward, no? Feeling of being accomplished. So it motivates you. And you have serotonin. Serotonin helps regulate mood and social behavior, appetite and digestion, improves your appetite and digestion, sleep, your memory, and even sexual desire and function. When can we get serotonin? We can get serotonin if we feel secured and respected. No, if your bosses actually tells you, "Good job." No, good job, no, or good job, barangay Kugman, good job, barangay Kamamanan Tablo. No, if you are being acknowledged, if you are being affirmed, it actually provides your serotonin or your happy hormones, no? And then you have oxytocin. Oxytocin is actually your maternal and infant bonding, your ability to give and feel empathy, generosity, and even orgasm. So bonding, trust. So parents, regulated ba ang inyong oxytocin? When was the last time that you bonded with your children? Gigan man tag long holiday, long weekend man ta. When was the last time? What did you do over the holiday? Were you able to bond with your children? And then you have your endorphin. Kano sa katapusan ni sayaw kita. And speaking of that, akong i-plug, no, I hope barangays will participate also, no, in your, sa atong pa-contest, no, I think we have prepared Zumba sa balay, no, so Zumba sa balay is also one way, no, of releasing your happy hormone, which is your endorphin. These are your exercise, your yoga, I do yoga, so yoga, and other things, no, mga pasingot na activity. So this helps relieve pain and induce feelings of pleasure or euphoria. So kung naata mga ingon-ani, we are able to get this, we are able to do this sa atong kinabuhi, mas mo increase kuno ang atong chances nga malipay. And I will share the tips now. So kung naay internet addiction, ma'am, dili ni nato mawala, no, because right now we are facing the world of technology. Technology is not bad. Internet is not at all bad. But we have to take everything in moderation. Kailangan tamang templa lang. Di ba? I always say this, no? So, idna ang inyong mga tapad, mga barangay, ang inyong mga kauban nila, badak members, ato ba nga, idna. Tamang timpla lang. Tamang timpla lang. So, what are the don'ts? Ginikanan. Parents, what are the don'ts? Number 1, don't give your kids smartphones.
only give them analog phones. Challenge, again, ma'am, kinahanglanon tungod kay online class. So, regulate it. And never allow your kids to access a gadget or computer by themselves. Ayaw, remember, predators are everywhere. Pwede sila maka-access o mga butang sa internet nga dili pa appropriate para sa ilang edad. So, place your computer at a common area. It's actually suggested kung na mga computer, patsadag yun. Kung kato na siya mga personal computer no, nga naka-hook yun, wired yun. If not, put it in a common area. Common area nga malabay-labayan. Common area nga makita nimo, dali nimo i-monitor ang imo mga bata. And don't bring gadgets in the bedroom. Especially, this goes especially to us, no? Kaya kung matulog ta, abay na to atong mga phone now, how can we model what to do? Saan na to paghimong modelo para sa atong mga bata nga kita man mismo gabuhat? Diba? Kung moingon ka sa imong bata, sakto na naayo pagsiga tubang sa imong cellphone, yung moingon na imong mga anak, si Papa manggani, si Mama manggani, kamo manggani. Pilmiman mo na sa imong cellphone, pilmiman mo na ay ka-chat, pilmiman mo na ay kasturya. No, so we model. And turn off the internet router at night. Kung gusto ta, hapsa yung kinabuhi, no? But some of us may be using mobile data. So I encourage that we turn it off. Palunga at night. No? So para sigurado ka nga, ang imong bata, dili sa kadlawon mata. No? Because some of the parents, that was their concern, no? Natingala silang, uy, pag-check nila, pag mata nila, 3 a.m., 4 a.m., mata pa man ang akong bata. Nakalagin pa man sa internet. Kinsa day ang ka-chat. No? So these are one of our challenges. And never use gadget at night. Why never use gadget at night? Gusto mo makatulog sa'yo? Balik na sa katong picture nga inyong nakitaan ganina, katong brain, kung yan naghawid ng cellphone ay blue light. That blue light, katong blue light nga imo makita sa imo screen, your screen actually produces a blue light. Unsay purpose anang blue light? It will actually stimulate you. It will stimulate you. It will stimulate your mind nga dili ka mubati o katulgon. That's why sometimes if you look at your phone at night, maabta na lang kag 12 midnight 1 a.m. mata pa ka gasigig atubang sa imong gadget, gasigig atubang sa imong Facebook. Dili ka bation og katulgon because of that blue light. So if you want to sleep early, no using of gadgets 1 hour before bedtime. So never use gadget at bedtime. And have a check-in system. You check on each other, talk to each other. Storya ha, kumusta ha ang imong mga bata? Again, sometimes even if maayo man ang dala sa internet sa ato, but sometimes it's also good and makatabang po if we disconnect to connect. So parents, disconnect the internet use to connect with your loved ones, to connect with your children, to connect with each other. Parents with young kids, murag ako, no, igo sa ako, no, so parents with younger children, ang mga bata nga nag-edad og 0 to 2 years old, absolutely no screen time dapat. Because their minds are still developing. Dapat dili gid di mao ang panahon nga paatubangon nato og mga screen time atong mga bata. Walay dili na tinuod nga ang gadget nga gatubangon sa imong mga bata makatuon sa ilaha pagstorya, makatuon og ABC and all, imo na lang ipag-YouTube ang 0 to 2 years old kay wala kay time nga magstorya sa imong bata. The best interaction that you can give to your children is yourself. The best gift that you can give to your children is yourself as parents. Isip ginikanan. So these are the growing years of your children. These are the time that children will learn to talk. Children will learn to walk. Children will learn to explore. So dapat ani nga edad, they will experience that. No, they will learn to explore sa ilang mga palibot and not just explore over the internet. So 0 to 2 years old, no gadgets. Absolutely no gadgets. And 2 to 12 years old, limit screen time to 1 hour a day. Now, I appreciate so much the school kung asa ang akong mga bata enrolled in. Because even if digital na karon, even if naka-online na karon, every after their exams, na sila gitawag nga wellness break. No, that's 1 week of wellness break. Unsay may tabo sa wellness break? Walay klase. No, so children won't have to spend so much time looking at their gadgets. So 2 to 12 years old, parents, ginikanan, limit the screen time to 1 hour a day. Encourage
reading? Do you still read to your children? Do you still read books to your children? Do you still do bedtime stories? Kano saan katapusang higayon nga nag-bedtime story ka sa imong mga bata? If e-books, kay high-tech man lagi ta, if e-books ang gagamiton, limit to 30 minutes at a time only. Why? Maski libro na siya, but electronic man na siya, e-book man na siya, gatubang gyapon og gadget. So, limit the time used to 30 minutes only. And what if medyo teen na? So, parents with older kids, 13 years old up, don't. Unsay mga no-no, dapat dili. While doing homework, kung ga-assignment ang imong mga bata, do not allow your kids to have their phone, music, or any device in the same room. Walay distraction. No? And do watch over the internet usage. Monitor, then cut the internet off when done. Monitor the internet use of your kids. Replace bad habits with good habits. No? Unsay pasabot ana, no? I-monitor. Be there for your children, parents. Monitor the internet use. Kay basing unsa na nga mga website ang gilantaw ato. Give time. No? Kung kailangan magamit og internet, give time. And as parents, I personally do this to my kids. If they have their gadget time. If they have their gadget time, that's just 1 hour, no? Or 30 minutes. So, imo dito na, pag-abot sa taas nga kamot or pag-abot sa 30 minutes, off na ha. So, naay contract daan, naay commitment daan, dapat agreeable. Kaya kung dili agreeable, dili ka makagamit. No? So, parent your children. Replace bad habits with good habits. And family time. When you say family time, when was the last time that you actually made your meal a happy meal? Kanus katapusang igayon nga happy meal gyud ang inyong pagkaon with your kids. And learn from the tech experts. Kinsa man ni ang mga tech experts? These are the trivia actually. Bill Gates, Bill Gates and Steve Jobs of Apple. Na sila sa digital world, no, mga gadgets ang ilaha, but surprisingly, even if you do your research right now, ang ilang mga anak, wala nilang expose sa gadget because they know kung unsay effect anak, and train your kids the right way. Ask yourself, pangutan-a ang imong kaugalingon mga ginikanan, what kind of digital role model have you been during the pandemic? Ikaw ba ang type nga mas na-addict pagpugkak sa imong cellphone? For a short while, I was very guilty with this because during handling the isolation units in the city, tanan communications nasa internet, no? Tanan communications nasa phone. And it was a wake-up call for me, no, that when children was already asking for your time. No? So, be a model as parents. What kind of digital role model have you been during the pandemic? Are you able to establish better working from home boundaries? Kung ikaw work from home ka nga ginikanan, are you able to build boundaries at home, no? Tanan ba phone calls kailangan tubagon dayon kung naa ka sa imong family time? Kailangan ba tanan emails will need your immediate action? So try to assess, no, between your work time and your family time, and follow your own rules. So meaning to say, kung nag-set ka og rules sa imong mga bata, ikaw mismo dili ka dapat mubuak, mo violate sa imong kaugalingon nga rules sa balay. Dili pwede follow what I say, do not follow what I do. Dili na siya pwede as ginikanan because your children look up to you. Si mama manggani, si papa manggani. And practice the art of powering down. Unsay pasabot? Practice the art of powering down. Dili sa tanan panahon on ang internet. Dili sa tanan panahon kailangan ko maghawid og cellphone. So if it's dinner time, when I am with my family, no gadgets on the dinner table. Make your meal a happy meal. No, make it a happy meal and be there. Be there. Pagpakaginikanan, be there for your kids. The most fundamental flaw in society right now is fatherlessness. Kulang sa ginikanan ang kalibutan, ang community. There was a study, no, gipangutana ang mga kabatan-unan when teens, mga teenager under stress sila, gipangutana sila na kung under stress mo or kung lain inyong ginhawa, kung medyo sad mo, asa mo una mangayo og tabang. Asa mo mo duol kung mangayo og tabang. And it's very sad that ang papa, ika-48 na sa list sa bata. Meaning to say, mas una sila sa ilang mga amigo, amiga, laing tao kesa sa muduol una sa papa.
So number 48, and I think fathers, parents for that matter, this data should change. Because kita ang dapat una duulan sa atong mga anak kung naa sila yung mga problema. If dili sila makaduol sa ato now sa mga gagmay nga butang nga naglisod sila, dili na sila moduol sa ato sa ubang butang nga dinagko nga kinahanglan kanila. So let's be there. Let's be parents to our children. The world does a better job in getting our kids' attention. Right now, everything is digital. Daghan kaayong patsyada nga makita over the internet. And atong kompetensya sa atong mga bata karon is the internet. So again, it does a better job to get our kids' attention. It is also time for us to take it back and recapture their hearts. So again, be there. Be a parent. Parent your children. Disconnect to connect. Thank you very much. I think I nag-overtime ko. I'm very sorry, tech support, but thank you very much everyone for listening. If you have any questions, you may ask it now. Daghang kayong salamat. Through morality, through our humanity, naatay right and wrong. And I think mao importante kaayo niyang ato ang ginahisgutan karong buntaga, no, kaning mental health, kaning pag-alima sa ato ang mga anak. Importante gid kaayo siya. Dako kayo ang tambag nato mga public health servants kita sa gobyerno, kay kita may ga-deliver ani nga mga serbisyo sa katingban, di ba? Importante kaayo makabalot ta ani nga mga butang kay maun ni mga butang nga mutabang sa atoa nga mo serbisyo pa better sa ato ang mga citizens sa Cagayan de Oro. So, di ba, City Oro Wellness Development Center, Oro Wellness, sakto ba ko? Oro, sa ba ano pangalan gani sa ato ang rice? Oro Citizens Wellness and Development Center, Mami Nan. Okay. Oro Citizens Wellness Development Center. Citizens Wellness Development. Unsa ang definition sa wellness? It is absence of health and disease, pero dili lang sa lawas but apil sa paguna-una. Sakto memorize, di ba? Mo nang wellness. So nato nga ang mga taga-Cagayan, holistic ang wellness. Dili lang hinsog ang lawas, pati ang utok, ang resilience, ang batasan, kay dinha magstamang happiness. Kay happy ang ato ang mga kauban sa barangay, ato ang mga people in the community, mas mahimong happy ang mga family. It will create a difference sa ato ang health, sa atong pagpuyo, sa atong panimalay, ato ang community. So that is why this is very important kaning wellness. Ang wellness is the prevention of disease. Ang wellness is kanang dili na ta mutabang og nagsakit na. Diba? Mauna siya ang dako nga role sa ato ang Oro Citizen Wellness Development Center, diba? Gusto na mahimong well ang ato ang mga taga-Cagayan de Oro. Dili lang mutabang ta kung nagsakit na, dili ta mutabang kanang kalisod na, dapat mo prevent ta. So maka-prevent ta, pagkabalo ta how to keep optimal health early on. And so mauna siya ang ako ang topic karong buntag kaning first 1,000 days of life. So kaning bagong normal man natong gusto, no? So lahi na kayang panahon karon. Nabuhi ta sa panahon nga nakabati gyud ta og global nga pandemic. Daghan kay naakit na kanang magtakod-takod, mura na zombie sa una sa salida ra man gyud nato na makita. Pero karon nakabati ta kay quarantine gyud ta, nakabati yung pamilya, murag once in a lifetime ra gyud na mahitabo og kanang dako kay siyang effect sa pamilya, dako kay siyang effect sa
pagdako sa mga bata. Kaya pandemic babies na to. Akong anak na ako'y 2 years old. 2018, na ako'y tulo na ka-anak. Isa ko ka nurse, nanay, sad ko, tulo ka buka kong anak. Imagine na ako ang 9 years old nga na stage sa iyang life na dapat nag-build siya og mga barkada, kailangan na ay social, nabaya sila sa stage na dapat mag-socialize sila. Sa effect sa pandemic sa iyaha, imbis na makatuon siya sa unsaon pag-relate sa mga bata sa iyang own age, nara siya sa sulod sa iyang balay, nara siya diri sa balay. Ang iyang kaatubang kay ang internet o kami. Asa naman tong pareha sa ato ang sa una nga sa snack time, makabati sila o kanang lahi-lahi nga mga priority, makabati sila pressure nga dapat may deadline. So lahi ang kanang panginabuhi sa ato mga bata karon. Na ako'y 6 years old nga wa jud siya yung tawo nakabati nga first day of school, nga nag-backpack, nagbabay kay mama, yan ana. Ayun akong 2 years old, wasad kabati o play date, wala nakabati o kanang makig-amigo sa mall, dira sa Sentrio, mag-slide, wala siya kabati nga, o ikaw sa una mag-slide, kay ako'y sunod, di ba? Walay. So, unsaon man sa isa ka inag-adjust, ayo og change ang nahitabo tungod sa pandemic. Gabation naman nato na sila but sometimes dili ta aware. So para sa ako karon, importante kaayo ang foundation sa family. So salamat kay Rice na modern family gid mo ang topic because we are in new times. You know, dili pariha ang parenting ang sa family atong 1990s kung kanus ako panganak o kanus amo gipanganak, lahi ang padako sa inyo sa inyong mga inahan sa atong kanan. Lahi sad ang pagpadako nato ako nga isa ka baguhan nga inahan gasugod sa akong kaugalingong pamilya, lahi na sad ang akong pagpadako sa akong mga anak. Kato sa una wa pa may internet, wa pa may Facebook, wa pa may matambagan, so ang imo ra yung tambag makuha gikan ra sa silingan, gikan sa imong mama, daghan po tinuuhan. Karon naatay privilege, naay Google, naay kaning mga studies na available sa ato ang fingertips. So medyo swerte sad baya ta kay kanang naana gyud tay kung example na kay amiga mga kadaganan or mga tambag-tambag, daghan na kag pwede pangayuan og tambag, dili lang imong silingan o imuhang kanang inahan o imuhang mga ugangan or kinsa pa na dina sa imong balay, pero pwede na ka maka-access sa mga experts, sa mga specialists sa Facebook, sa Google, diri sa ato ang mga sa syudad. So swerte gihapon nga naata anak nga ani nga panahon na i-access to information, may access to experts. So na di na nimo mahagilap kinsa ang mga expert. Kay mo istorya authorate sama ni Ma'am Rysel. Lisod mo istorya angay buhaton. Karon swerte ta kay na anak. So salamat unta maka-share ko sa kaning first 1,000 days. So unsa day ni first 1,000 days? Kinsay pwede kinsay pwede storya, sitaw ka na. Comment mo sa ubos kung pwede nyo i-type unsa ang first 1,000 days. Tanaw na to kung nakaila ba ato ang mga gapaminaw sa first 1,000 days. Ay nabay pwede magtubag, Ma'am Rice? Sa to ang mga kinsay pwede makatubag unsa ang first 1,000 Barangay, days. you can type it in the chat box kung sa inyong pagsabot sa first 1,000 days, or you can also unmute yourselves para interactive ta. Yes, palihog ko. Tubag mo, unsa ning first 1,000 days? Nakabalo ba mo unsa ning first 1,000 days? Para makabalo ko kung unsa inyong pagsabot ani, di ba? Unsa ning first 1,000 days? Mga ma'am o mga sir, nagkan ra ba tao? Ma'am, sa Barangay Tablon. Yes. First 1,000 days refers to a child's life from the moment they are conceived until 2 years of age. Unsa important sa ani, sir?
importance niya is for the sa ako ni Bawaan is for the mothers to have katong sa breastfeeding and proper pag-aruga sa ato ang children po. So, guwapo na, no? So, unsa ang outcome? Ayo ang atong pag-aruga sa first 1,000 days. Unsay outcome ani? Alright, so I think mauna siyang ako ang tubagon karong buntaga, no? Kana siya, gusto na ko ipa-realize sa inyo ngano importante kaayo ang first 1,000 days. Kay, di ba, mao yan ay topic karon sa ano, di ba? Mao na topic karon sa Department of Health, mao na siya atong Nutrition Month na celebration. So, kana siya assignment na nga dapat sa first 1,000 days tulong-tulong sa pagpapasuso sa first 1,000 days. So, unsa man dai ni si first 1,000 days, di ba? Kabaluta nga first na ay term nga first 1,000 days. Kabaluta nga pag-conceive, pasabot anak, pag positive taman sa pagka 2 years old sa inyong anak, mao nang first 1,000 days. Pero unsay importansya niya? Mao na siya ang pangutana, ang importance niya. Pwede ko makita ba akong whole presentation? Makita na akong screen. Hello, pwede ko mangutana kung makita na akong screen, Bryce? Not yet, Clear Mami akong Nads. Ayun, okay na. Okay na? Sige, sige. Walay PowerPoint, walay ka ng mga slides sa kaning 1,000 days, nakita? Wala na, naka-ano na siya, presentators view na siya. Presenter view. Okay, sa aning 1,000 days ha. 1,000 days mga ma'am, so mga sir, mao na siyang best starts in life. Pasabot ana kung nagbuhat ka og balay, gwapo og pundasyon ang imuhang balay. Kung iataw-ataw nimo ang pundasyon sa isa ka balay, maglinog, bagyo, mahugno gyud na imong balay kung sab ang quality, dili maayo quality sa imuhang pundasyon. So, ang first 1,000 days dinha kinabuhat ang pundasyon sa kinabuhi sa imuhang baby. So, ang sugod sa kinabuhi sa imong baby dili sa ilang birthday, dili sa paggawa sa ilahang paggawa sa vagina sa ilang mga, dili sa adlaw na gianak sila. Gasugod ilang kinabuhi sa adlaw nga nag-meet. So, we need to respect life because it starts pag-meet sa egg o sa sperm. So, ako dahil si Nadine, ako nice, wala. Ibayran sa naningkam akong pagkalingon nga mabuhi ko o masuportaan niya ako kasi. So, wala ni halong any other conflicts of interest. So kami din ang modern nanay sa Mindanao, mga batanon, mga baka, mga braso, goods sa kinabuhi ng mga anak. So gatabang ni na i-protect, promote, ug support ang natural nga pag-atiman sa baby o mga gamay nga bata kay para maghatag sa saktong pundasyon, best foundations of lifelong health. Tanawa unsay gusto nato namo no sa modern nanays, hatagang saktong pundasyon para sa tibuok kinabuhi sa isa ka bata, mahimo siyang healthy. Dili lang sa iyang panglawas, pati iyang mental, pati iyang emotional nga health. Ginaunsa na mo mga modern nanays, gusto na mo i-empower ang mga families sa paghatag sa saktong informasyon, tapos i-compare sa each other. Ang modern nanays dito ra magpangutana sa Facebook, pero ngitaan mo pa nga mahimo namo na silang amigo, mahimo namo best friends. So kani si Rysel balag ni pamilya, murag na connected na gyud ni, dili lang siya resource speaker sa amo, but nahimo na gyud siyang maayo nga amiga. Mao na importante karon nga amiguhon nato ang ato ang mga best friends. Kay dili pwede nga inahan
malayo siya sa mga tao kay dali ra mabuang. So ako po di ayang tag-iya sa Alima Mother Support Center. So kaning mga gadugo ang tutoy or kanang mga gaubag ang tutoy, alang ingnan lang nimo ipasubsob sa imong bana kay nagubag ang tutoy, agoy na lang gyud. Dili na isaktong pamaagi nga mao nga tutoy sa isa ka nanay nga anak o kung nagsamad-samad na ay saktong pamaagi nga dili na sakit ang pagkatutoy. Mao na akong nabuhat sa Alima Mother Support Center. Gahatag pud ni massage na safe pang sa buntis kay para dili siya mabuang sa kabungkad sa yantian. Tapos kani pong mga mama nga kanang ikapoy na gyud og online class na pagiatiman nga newborn, na pagiatiman nga bana, na pagiatiman nga trabaho. So pinaagi sa Alima kung makamassage sila at least na ay panahon, maka-meet time, maka-self, maka-relax sila. So mauna siya ang Alima. Naami sa Uptown, dapit sa Rica Drugstore, at ubangan sa McDonald's before mag-DSWD. So ato ta sa first 1,000 days ha. Ang first 1,000 days nagsugod sa egg and sperm na positive. Taman sa pagpanganak, 270 days. So na siya ang first 9 months. I-add dayon na siya sa pagpanganak, taman sa unong kabulan sa bata, 180 days. Dayon sugod sa 6 months, taman sa 2 years, mauna siya ang 550 days. So 270 plus 180 plus 550, 1,000 days. Pagkaburos, taman pagpanganak, 0 months to 6 months, 6 months to 24 months. Nga no importante ni siya, mga moms and sirs. Tungod kay, kani siya ang panahon nga paspas kaayo ang pagtubo sa utok sa isa ka tawo. Okay? Ang pinakauna nga ga-develop sa ato ang kinabuhi is ato ang utok. Ang atong utok ang lahi sa atoa sa iro, iring, baka. Ang ato ang utok kaya mag tatanan bi ka na para nang naalay nga may icebreaker ha. Ma'am, sirs, magkanta tatanan og Twinkle Twinkle Little Stars. Makita ta mo sa inyohang screen ha. Makita na ko. So, pag mag-ingon ko 1, 2, 3, go, mag-twinkle twinkle little stars ta with action. Okay? Pa-on ko sa atong mga screens palihog kay para makita na ko kung nagsunod ba ang tanan. Makita mo na ninyo no kung gasunod ang tanan? Yes, naka-on na ang screens. Ready? Wow, nag-stand up ang Pogman. Salamat kaayo. Oh, ang Agusan sad. Di na ko kakita sa uban. Pero ready? 1, 2, 3, go! Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little stars, how I wonder what you are. Very good, children! Ang galing-galing nyo. O, di ba? Makapakpak pagani. Napay nagdab. Alright, perfect. So, tanawa, unsay kaya sa inyong kamot. Kaya sa inyong kamot, moingon o twinkle, twinkle, little stars. Kaya sa inyong kamot, mulitok sa twinkle, twinkle. Kaya sa inyong utok, mukatawa sa inyong gibuhat. Diba? That's what makes us humans. Ang baka, bahala pagpila katuig na nimo tudluan og twinkle, twinkle, little star. Muingon ra gyud na siya og mo. Diba? Ang iro, tudluan nimo twinkle, twinkle, little star, igo ra gyud na siya mo. Aw, aw. So nagpasabot ana ang difference ana is our brains. And so, during the first 1,000 days, dinha pinakapaspas ka connect ang ato ang mga brain cells. So, para ang brain nato mag-work, na atay mga neurons na mag-connect. Mo-connect siya, mo-connect siya, mo-connect siya. Ani nga mga connections, the more connections there are, the brighter and the bigger the brain is. And these connections are made when you are pregnant. So ang pinakapaspas cute kay during pagburos. So kanang ang imo ang health sa isa ka inahan sa iyang pagburos katabang para mo
mo build sa brain connections ana sa baby. Pag panganak sa bata, magpadayon pag yun na og tubo ang brain kay para of course makaistorya na siya. Ang rason ang baby kay mukamang ra, ang rason nga ang baby mo supsup ra, ang rason kay ang baby dili makabuhat og twinkle twinkle little star is because iyang utok dili pa andam mo buhat ana. So gusto nato buhaton ang iyang brain i-build para mahimong mature, maka twinkle twinkle little star, maka math, pwede siya mahimong maestra, pwede siya mahimong doktor, pwede siya mahimong mayor, barangay captain, teacher, whatever, because of our human brains. And that is the importance of the first 1,000 days. So unsa man nagsugod nag-ingon magitag buntis, no? So dapat healthy gid ato ang buntis. Dapat mabuntis ang nagdala, dapat healthy na. So mabunta dapat go grow glow uno na. Dili ang pagkaon nimo puro brown ra ang sulod. So tan-awon nimo imong plato kung brown ra gani color ana, pula ra gani color ana, agoy dili gyud na siya balanse. So gusto nato daghan og color ang naa sa inyong plato. Di lang kay puti, dili lang kay brown kay basin everyday humba, basin everyday ganing lisod yun na, di ba? So mao na hello, nawala ko. Pasensya. Kato. So, dapat colorful. So, go grow glow foods. Sukat pa sa grade school nato na natay go grow glow foods or ato ang pinggang Pinoy. So, ato ang dumdumon again, ang mga mama, importante ilang nutrisyon. Tungod kay pag-balance, variety of mod sa ang kadaghan mo, mahimong healthy ang inahan, mahimo sang healthy ang brain development sa iyang anak. Dapat dili mag-smoke duol sa inahan kay again naga-build ang brain sa utok sa baby. Naga-build ang tanan organs, iyang mata, iyang ilong, iyang lungs, ang iyang mga kamot sa una nga month, di ba? So kani first unsay porma sa iyang heart, unsay porma sa iyang ngipon, unsay porma sa iyang utok, sa iyang everything. So organs are built in the first month of life. So dapat healthy ni sila, dili sila magsakit. And the best way to become healthy is to have good food. So colorful, dili lang brown, dili lang crispy, dili lang one color, many colors. So, taas dapat ang folic acid nato ug iron, kay ang iron mao na siya gabuhat sa dugo, ang folic acid nato mao na ga-build sa ato ang brain. So, asa nagikan sus kadaghang kamunggay, ang kangkong paspas kayo mo tubo, di ba? Ang kamote sus imo ra nang ibutang ang talbos hala kay mukalat na kay na bala nag everyday ka mulanlan ana, di ba? Dili yun makuwangan. Ang fruits, watermelon, saging, avocado, langka, sus magka lata-lata nilang langka diha, dili ka kakaunon. So, di ba? Ang munggos, patani, ang ato ang meat ug ato ang liver, di ba? Adali lang mga ma'am ha kay magsilang mga anak nagatawag ilang teacher. Pasensya na online class. Ako nang gisagitan nga mag-class na. So asa man kanita. Okay, so kana siya. Folic acid ug iron-rich foods, i-remember ninyo mao na pinaka-importante nga ginakaon sa ato ang mga buntis. So, naman ta sa pag di ba? Again, buntis ang isa ka nanay, dapat healthy siya. Dili lang ang pagkaon importante, pati iyang gabation. Kay katong giingon ni Ma'am Rysel kanina, kung stress, mawala ang happy hormones. Kanang happy hormones, kung taas sa imong stress hormones sa imong lawas, ang apektuhan ng dako niya. Apekto kay kung taas kayo ang stress hormone ga circulate out, manguha siya og kanang energy, diba? So dili mahimong best ang growth sa imong baby. So dapat
holistically well ka, healthy, emotionally, and physically. So, ato na ta dinhi sa pagpanganak. So, naitawag nga very important na intervention, gitawag nga unang yakap. So, nakadungog na mo aning unang yakap. Mauni siyang murag baboy ang bata, nga pakamangon lang, unya, tuuron sa bata ang tutoy. First time nakadungog ko ani sa hospital, nagkatawahan yun ang mga doktor kay anak sila halang murag baboy ang bata, pasagdan ra nga mukamang unya mangita sa tutoy sa inahan. Kay di ba sa una madumduman ang bata pag mapanganak, kwaon, balihon niya, pikpikon ang lubot, di ba? Mao man ay imagine nato pagpanganak. Pero naanay lahi na karon, dili na dapat angay yun ang pagpanganak. Kay ang angay nga buhaton sa bata kay ugahon siya, ipakamang siya, unya ipatutoy siya sa tutoy diretso. Dili pwede nga unyaon. So karon na COVID man. So look nga magka-COVID, matakdan hala gibulag na diretso ang bata wa pag patutoy. Agoy delikado kaayo na para sa mga bata. So every newborn has needs. Kailangan sa kanilang pagginawa, dapat init sila, dapat ma-protect sila gikan sa infection, kailangan mapatutoy sila. So unsa di ay ang sakto pamaagi para mapanganak sila nga dili para mahatag ni nilang needs kani makaginhawag tarong, mapinitan, tapos maprotektahan o makapatutoy. Muna siyang ginabuhat sa unang yakap. So kani siya simple kaayo siya. Gitanggal na ang pagkuha ng bulb, suyupon ang baba kay kanang magkuha gani ka anang murag bulb kanang pula, makakita wa ng pula nga murag i-squeeze unya magkuha og sipon. Kana siya kung gina-suction ni ang baba sa bata gamit anang kanang pula kay maka-introduce og infection. So mas dako ang chance na magka-pneumonia ang bata, magka-sepsis ang bata. Ang angay ra gid nimo buhaton isuportaan nimo ang bata nga mauga, makakamang, unya makatutoy. Dinha ang best way nga ano. Daghan kay diri sa Cagayan de Oro no nga kanang manganak og kalit sa Gaisano, manganak sa kilid sa dalan, manganak sa tricycle. Hatagan ta mo og tip. Unsa inyong buhaton kung naay makaanak na og kalit-kalit. Buhaton ninyo ning unang yakap. Una, ugahon sa ninyo ang bata. Pag magawas na gani ang bata, ugahon ninyo diretso. Tanggalan ninyo ang basa, ang dugo-dugo, pangita mo og uga nga sanina or towel. I-towel ninyo ang bata. Ugahon ninyo kay magawas mang dugo, di ba? Sunod, ibutang ninyo sa dughan sa inahan. Okay? Early skin to skin contact. Ibutang ninyo diretso sa dughan. Ayaw ninyo putla diretso ang cord unya ipalayo sa inahan kay mao gyud na ako makita pirmi ba nga kanang sus kaluoy gibulag na diretso ang bata. So gusto nato ang di mabuti ang mga dina ang chance nga dili magka-infection ang bata. Kay di ba wala man ka sa delivery room ng anak, naaraman ka sa kilid, mas layo ang bata sa iyang inahan, mas daghang kagaw ang mukapot sa iyaha. So ang gusto nato ipaduol pirmi ang bata. So kailangan init, dapat dry and warm, unya nakapilit sa iyang mama. Okay? So immediate thorough drying, sunod kay skin to skin. Dili ninyo putlon diretso ang cord unya ilayo ang bata. Uban gyud na sila. Ikatulo, ulatan ninyo kanang may tawag ana umbilical cord kana naka-connect sa inunlan. Mupitik na siya. Kapitik na siya. So, hulatan sa ninyo nga maundang ang pagpitik ay ha ninyo putlon. Or kung pwede man gani ay sa ninyo putla. Kay mas dugay ninyo dili putlon ang pagpitik. Kay mas moadto ang stem cells sa atong inunlan padulong kay baby. So unsa ning stem cells? Muna siya ginainom sa mga artista para mo bata sila. Kay mo ano man na mo fix og cells. So kung daliun ninyo putol na wala ninyo napasa sa bata ang mga stem cells. So ayaw ninyo dali-dali o putol ang cord. So ang next dayon kay dili nato i-separate ang mama ug ang baby. Ipatutoy dayon diretsyo. So again, unsay tips nako kung naay makaanak sa kilid sa dalan unya kamo na adinha. Una gyud number 1, ingon ni Ma'am Nadine unang yakap. So unsay unang yakap?
first embrace. Dili ibulag ang bata. Dili na ikaw ang nagpaanak, ikaw na nuwi nagkugos sa bata. Dili nimo ibulag ang bata sa nanay. Ibutang gyud ang bata sa dughan sa nanay kay ang dughan sa nanay di na ang safest na place para sa baby kay naa din ang pagkaon, naa din ang kainit, naa din ang dili ugaw. Kay the farther away a baby is from the baby, mas taas ang chance nga makakuha siya og sakit. Utang ta, ang nurse ang nagkugos, ang doktor ang nagkugos. Ang nurse ug ang doktor, wala sila'y pamaagi nga protektahan to ang baby. Ang inahan ra ang naay pamaagi nga maprotektahan ang baby, pinaagi sa ang colostrum or first na milk. Muna, dili nimo i-separate ang newborn ug ang mama. Okay? So, ang unang yakap, mauni siya ang universal first act of love and it is evidence-based. Pag maunang yakap ang mga bata, mas less ang chance mamatay sila gikan sa infection. Mas less ang chance mamatay sila tungod kay nabugnawan. No? So again, kung makapaanak mo sa kilid sa dalan, dili kamoy magkugos sa bata. Ang inahan ang inyong ipakugos sa bata. Siguraduhon nga uga ang bata, siguraduhon nga init ang bata, siguraduhon na makapatutoy ang bata. Maoy na inyong dumdumon. Alright. So, ato na ta. So, nakuman na ta sa pagbuntis, taman sa pagpanganak. Okay, dito sa healthcare, grabe ang ano nga, dili mataas ang bilis sa inahan, sigurado yun nga dili mamatay ang bata, dili mamatay ang inahan. Pero na-miss na to ug unsaon naman dayon nako anig atiman ang kinsay kudlo kung unsaon man og patutoy sa bata. Unsa may buhaton kung may gatas bi. Agoy ingat ra. Tutoy ang bana mo gawas mo daghan ng gata di dapat ngon ana. So, ang unsa importante ani sa 180 days, 0 to 6 months of life. Ang pinaka-important na intervention ani para sa ato ang baby, kailangan ra mututoy sa inahan baby. 0 to 6 months dapat gatas sa iyang inahan o gatas kailangan o sorry. Hello. So, again, unsa dapat ang first 6 months? Exclusive breastfeeding. Ano importante man ang exclusive breastfeeding? Because ang sa bata, di pa nakabalo mo galing o anything nga dili breast milk. Di na siya kaila o gata sa bata. Di mo natagagat, lisod, di kaya siya o galing mo na taas kay iyang pulong. Sakit kay na sa iyang tiyan, kay lisod kayo galingon, so magkatulog na lang ko kay sakit kay kong tiyan. Gusto mo mata, kay pag mata na ko, mabatian akong sakit sa kong tiyan, di na gyud ko mututoy sa kong mama kay sakit man. Diba? So, why is it important to establish breastfeeding sa first 2 weeks? Kay basta mahatagan daw na og botilya sa first 2 weeks, dinha maglisod og pag-utoy tungod kay ang bata kay magsige na maghila ka ug ating formula sa iyang tiyan. So, unsa may akong gusto ninyo hinumduman? Kani siya, ang World Health Organization of UNICEF, unsay ingon, dapat makapatutoy sa unang oras sa kinabuhi. Dayon dapat gatas ra sa inahan sa 0 to 6 months. Dayon aning 6 months, taman 24 months, dapat magpadayon pa gyud og tutoy ang bata, unya hatagan og healthy food. Unsay kakahitabo sa Pilipinas? Sa 100 ka buok bata, 30 ra ang makakaya nga makapatutoy. So tanawad unsa kadaghan ang di makakaya og patutoy. Sure ko kamo daghan mo kaila nga dili makapatutoy tungod kay hala inverted ang nipple. Hala wala jud siya gatas. Ay dili lamian ang bata sa gatas. These are misconceptions. Dili na sakto.
kana nga tinuuhan tungod na kay dili ta pasabot sa pagpatutoy. Muna importante ni ako ang gusto itudlo sa inyo. Tungod kay para pamusad mawala ang inyong mga misconceptions about breastfeeding. Kanidi akong amiga si Kayi, namatay ni siya last May 2 kay na aksidente siya. Gibanggaan siya motor dito sa Damilag, wala nay kanang mama ang iyang tulo ka anak. Pero kani siyang amiga na ko, grabe ay siya ka-strong. Trabaho siya pagka-accountant, wala pa jud siya katabang sa balay. So, kada session ako gid niya share yung story tungod kay dagan mo gud mo ingon busy ko sa trabaho, di ko makapatutoy or kanang daghan kog ati manunon, dili ko makapatutoy pero kani si Kay nakaya niya. Atong una pa niyang anak 2015 dito na ko siya una. Ang gwapo ani niya ay tanan nga higayon nga pwede siya mutuon iyag yung itik. So kato lecture ko about breastfeeding, iyag yung tong hinumduman, iyag yung ibutang sa iyang kasing-kasing, kay iyag yung ibuhat sa iyang anak. Atong pagpanganak niya, ana siya nga kaya nadunggan daw niya akong tingog siya nadunggan ba nako imong tingog pagpanganak ana jud ka kay unang yakap ha or katong time nga galisod siya patutoy nakadungog jud daw siya sa akong tingog nga kanang kay patutoy lang gyud naa kay gatas ha kay nag ano siya ato nga voice nituo siya sa studies nituo siya sa tambag mao na nakaabot siya sa panahon nga nakatabang pa siya sa ubang mga inahan. Nakaya niya patutoy, mag-cloth diaper, nakaya niya mag-baby wear sa iyang tulo ka anak while nagtrabaho full-time as an accountant niya nahimong amahan. So tama ay pati pag-atiman sa iyang bago. Tapos sa pagkamatay niya atong May 2, inspiration ako ni siya nga babayi. Gamay-gamay ra niya siya, small but terrible. But grabe yun ang iyang heart para sa iyang pamilya ug ang passion to learn. So unta naata anak no nga kanang kung naamoy madunggan nga tambag inyong ibutang sa inyong heart unya mangitaan nato pa maagi nga makabalo pa ang more people kay mao nang gibuhat ni kay so, birthday siyang bana karon ug nagpadamgo siya sa ako kagabi. So ako gyud ning i-share sa inyo. So exclusive breastfeeding ta ha, walay lain breast milk. Ngano di ay unsay naa sa breast milk? So again unsay kalahian sa tao sa baka atong utok. So ang gatas nato gibuhat para mag-build og utok, dili para magpabugat og lawas. Ang baka importante sa iya nga bugat siya kay para pagtimbang sa iya dito sa merkado, dakog halin ang iyang amo. Unya inyong mga anak, inyo din ang timbangon, ay baligyan ninyong palengke. Di baya, di ba? Ang kailangan ng ato ang mga anak, right? Kailangan anak ay dili masakiton. Unya mutulog mo ana sa mga advertisement nga ang gatas sa baka maoy maka-bright, makabuhat og robot. Tulog mo ng advertisement nga kanang mga gold din ha nga mga maoy maka-bright, di ba? Murag ginailad rata nga ang gatas sa baka maoy maka-bright sa bata. So dapat di mo mutuo na. Daghan may mutuo nga ay dili enough akong breast milk kay dito ko sa mahalon nga gatas kay mo gyud toy maka-bright. Di gyud na tinuod kay ang baka bala pag 1 million years ni matudloag twinkle little star ang inyo kay mo. O na ang breast milk. So i-abay breast milk ug ang formula. Dako kaayo og kalahian. Ang imong formula igura na siya para mabuhi ang bata. Pero daghan kay wala day antibodies kanang murag tambal nga pangkalaban sa sakit. Wala siya pangpatay virus, wala siya allergy. Instead makapa-allergy na noon siya. Wala pangpatay sa kanang mga itok. So daghan kayo og things nga wala sa formula nga naagyod sa breast milk. So pag dili mo ka breastfeed inyong anak, dako kayo na nga kakulangon sa ilahang kinabuhi. So kani, ang inahan kusog kay ni panuhuton kay di man gasanina.
So, pwede ba magpatutoy ang isa ka inahan nga nagsakit? So, kung ang mama may magkasakit, pwede ba siya magpatutoy? Maunig ka kahitabo pag magsakit ang isa ka inahan. Musulod ang kagaw sa iyang lawas, unya makita sa cells ang kaning kagaw, unya patyon tong kagaw. So, mao na siyang gitawag nga antibodies. Kaning antibodies, iyang protektahan ang inahan. At the same time, kana ang mga antibodies mo adto pud sa tutoy. Unya, mag-create pag more sundalo kay para ang mapasa sa bata dili panuhot, dili subaw. Ang mapasa sa bata antibodies. Antibodies kay para dili magsakit ang bata. So sabay na atong komunidad, hala nasubawan ang inahan. Ayaw patutya kay mapasang subaw. Hala nabugat ang inahan. Ayaw patutya kay mapasang bughat. Dili tinuod. Kay walay subaw, walay kagaw nga mapasa sa gatas. Ang imong mapasa sundalo. So imagine niyo siya ha, again, kagaw. Kagaw ang rason ano gasakit ang tao. Dili ang subaw, dili ang bughat. Okay? Mingon sila, hala, nasubawan ko. Dili ang pag-ulan sa subaw ang rason nga nagsakit or nitulo ang sipon, nihilanat ang isa ka. Nagkasubaw ang isa ka bata tungod kay ang kagaw ni sulod sa iyahang ilong. Pagsulod sa kagaw sa iyang ilong, hala, nitulo ang sipon. Kay ang sipon, maumanikat siya kagaw para ipagawa sa imong lawas. Ang pag-atching, pag-ubo, kay kapot mang kagaw diri sa imong tutunlan. Imo nang iubo kay para mo gawas, mukuwang-kuwangan gamay ang imuhang kagaw. Ang hilanat, nganong hilanat, mamatay mang kagaw tungod sa hilanat. O kaning atong mga sundalo, mas paspas ug dagan padulong sa area of infection. So, ang mga inahan, ako 31 years old ko. So, kani ako mga sundalo, kaning mga superhero din 31 years na ang training sa pagpatay og mga kagaw. Ang ako ang kalibanga ato sa una, ako ang ubusipon sa una, memorize na ani ako mga sundalo. Karon ang ako ang bata, 1 week old. Wala siya sundalo, walay training niya. So, isay mas makapatay sa kagaw. Ang sundalo nga 1 week of training or ang sundalo nga 31 years ang training. Of course, ang 31 years of training muna siya ang naa sa breast milk. Ang breast milk, ang puti nimo nga gatas, white blood na siya. Ang trabaho niya, pangpatay sa kagaw, pang-build sa brain, mo inyong hinduman. Muna siya wala sa formula. Kaya ang formula, walay yun ani. Walay antibodies. Patay. Formula is patay. Formula walay brain builders. Iura siya makabuhi, pero dili siya maka-enhance sa brain, dili siya maka-enhance sa immune system. And that's what breast milk has. So ayaw ninyo basta-basahin. Ingon, ayaw na pagpatutoy. Uy, lisod-lisod ra ka. So kung kabaluta ngayon, ani day ka-importante ang breastfeeding. Kita tanan maning kamot nga makatutoy gyud ang bata. Imagine nga 2 years siya inom og gatas nga iyang kay puro asukal, wala ka ng wala ni siya nga mga components. So dili ba musad nga ang bata o dili niya makuha. Paningkamutan yun nato nga makuha na sa bata. Kay libre ra ba yung breast milk pero kay dako kayong kailangan matutoy. Karon ma'am, COVID man, gagawin natin mga B-hertz din mga LGU, so dako kaya tong role. So grabe ang COVID. O katong mga nagpatutoy ninahan sa may tambag ninyo sa ilaha, gipabulag ba nato sila kay nagpositive ang mga inahan? Inyo bang gipabulag? Bit angay ba bulag ang mga nagka-COVID sa iyang baby? Dili. Mother should not be separated from their babies unless ang naglisod na gyud og ginhawad. Pa. Pero kung nitulog lang sipon, nawala ang panlasa, ang bata. Sa NMMC, mga anak ang na-COVID, pwede ba siya magpatutoy? Oo, pwede kayo siya magpatutoy. Tungod kay ang imuhang breast milk na anay tambal against sa COVID. So, kita, grabe ato pangitag bakuna para matapay COVID. Wala ka, ang inahan. Wala pa ninyo nabuhat ang bakuna. Nibuhat na ko og tambal kay para maprotektahan ang bata sa COVID. Remember ninyo ni? Kani akong giingon?
kaning enteromammary pathway, ang lawas sa inahan nagbuhat na og sundalo pang patay sa COVID, wa pa mo nabakunahan. Karon nga nabakunahan ang inahan, nag-times sundalo kay na siya natural nga immunity, na practice pag yun iyahang sundalo unsaon pagpatay sa kagaw. So dili gyud mo angay mahadlok nga ipatutoy ang inahan, dili mo angay mahadlok ipatutoy ang bata sa inahan nga nagka-COVID. Dili sad mo angay mahadlok sa inahan magpatutoy ng birth. Dili angay mahadlok magpatutoy pagkahuman ug pabakuna. How about ang buntis, ma'am? Uy, kanra ba yung mga kaning kahadlok na hala buntis? Uy, pero delikado yun ni. Dili delikado ang pagpabakuna sa mga buntis. I-remember ninyo, walay virus nga nakapasa sa breast milk. Walay bakuna nga mapasa. Unya, wala jud siya effects sa breastfeeding child. So sa daghan kayo pati si Sputnik, ayaw ang Sputnik. Agoy, kabalo ba mo nga ang virus, gi-try nila og buhi ang virus sa breast milk. Wa jud nakita nga COVID sa breast milk. Ang COVID tama na sa sipon, sa ubo ug sa plimas. Di gyud na mapasa sa gatas. Ang bakuna, wa jud nakita nga bakuna na napasa sa breast milk. Mabi kay nang gi-inject ka mga pila ra na ka milligrams. So sa kagamayan na sa tanaw ninyo mo pasa pa na breast milk, dili ang bakuna ang mupasa, dili ang vaccine component sa mapasa, kung dili ang live na antibodies. So sundalo katong superheroes, mao to siya ni pasa padulong sa bata. Kung wala siya effect sa breastfeeding child. So imagine na nga 5,000, halos 5,000 ka-lactate mothers ilang sunod. Na may effect ang bakuna sa bata. 93% nag-report na walay symptoms ang bata. So ano inyong manghadlokon ang inahan nga di magpabakuna? Diba? Unfair yan, tanang bakunahan, napitan na COVID, ang buntis, ang nagpatutoy, inyo na nung hadlok-hadlokon. Dili hadlokon magpa-injection ang buntis o nagpatutoy. Ha? So unta na kami nga mahayag-hayagan, malamdagan nga ang mga gakabalakas sa pagpatutoy. So pass on this information. Okay? So immunity ang passed on sa breast milk and placenta. So kung is nagpatusok siya sa nagpa-vaccine siya at buntis siya, agoy gwapo kaayo kay pagpanganak niya, napasa na yung antibodies sa iyang inunlan. Napasa pag yun sa breast milk. So ano dili man ta gusto anak, di ba? Good job sa inyong tanan, sa inyong paningkamot sa ato ang vaccination rollout sa city. So, ang pinakadakong problema ani kay kani man gyud nag-ingon, wa jud gatas. Di ba? Moingon jud sila wala koy gatas. Naamo jud kailang, moingon jud wa jud koy gatas. Gusto ko magtutoy pa wa jud koy gatas. Unsa may tubag nato ani? Unsay tubag nato sa walay gatas? Ako pangutana sa inyo, unsa man mo? Manok mo o tiki? Manok ra o tiki ang walay gatas tungod kay dili sila mammals. Humans mo, automatic yun na nga ang buntis, pag mabuntis ka, magkagatas yun ka. Gamay ra kaay sa population ang tinuod nga dili makabuhat og gatas. Kaninyong hinumduman, gabuhat ang lawas og gatas dili sa unang adlaw pagpanganak. Gakabuhat ang gatas sa unang adlaw sa pagbuntis. Una ni dako ang tutoy, dili ang tiyan. Pag mabuntis ang isa ka inahan, dili baya tiyan ang una ni dako. Una baya ni burot ang tutoy, nihuot ang tutoy, mong sakit ang tutoy, di ba? So pagkabuntis nimo, magsugod na gyud ka og buhat sa gatas. Mo na gadako, di ba? So kaning gitawag nato nga bata, mudako ka magka-progesterone day ka. Medyo medical lang mga moms and mga sirs, pero try ninyo tan-aw ni. Kaning pula gitawag na siya nga prolactin. Kanang prolactin, pag makita na sa lawas, mauna siya moingon nga ang dugo mahimong gatas. So kung makita ninyo, wa pa nanganak ang bata, gasaka na ang tigbuhat sa gatas.
The moment manganak ang bata, manganak ang inahan di ay, mugawas ang bata sa lawas, magkagatas na gyud ang inahan. Dili tinuod nga tulo pa ka adlaw ay ako nagkagatas. Dili tinuod nga isa pa ka simana ay ako nagkagatas. Kay adlaw pa lang ha naanay gatas. Unang oras paggawas sa bata, katugingon ako mo kamang musupsop, naana to sila'y masupsop. So, dili tang ingon nga higupin nagsabaw kay para mo daghan. Kay inyong dapat iingon naana kay gatas karon. Kagets mo? Naanay gatas ang tanang inahan manganak. Ay hara maglisod og paggawas ang gatas kung taas og sugar. Kung nainabilin nga placenta sa tiyan. Mauna sila ang mga isa na maka-prevent sa pagsaka sa prolactin. Pero nanagyoy gatas ang inahan sa unang adlaw sa pagpanganak. Kabalo mo sa problema? Dili kabalo mo plastar ang inahan. Dili kabalo mo plastar ang nurse. Dili kabalo mo plastar ang naa sa hospital lying in. Unsaon para sakto og plastar dako og nga makuha ang gatas. Believe me, it's proper positioning and not milk supply. Ngano man, sige ha, again, mauni mong tutoy. Ang kadakuon sa imong tutoy, dili na magbase sa kadaghanon sa imong gatas. In-check kamay magmata, di pasabot. Utas. Sakto, bako gisay mga chinito din ha. Namoy, abay chinito, pangutan na daw ninyo, mas gamay ilang pananaw kay gamay silag mata. Dili man, di ba? So, ang gatas nimo dili gabasi sa kadakuon sa imong tutoy. So, again, prolactin, katong akong giingon, milk production. So, ang dugo, mahimong gatas, makita ninyo ning lobules, kaning pula. Makita ninyo ng lobules, kanang pula, nga na pink nga dot-dot. Pagsulod sa dugo, dinha na siya ginahimong gatas. Ay pa muhimog gatas ang imong tutoy pag makakita siya prolactin. Ayaw yun ninyong patutuya ang bana, kay inyong bana, bala pag wapa mo nabuntis, gitutyan mo, jud mo nagkagatas. Sa lahi yun ang movement sa mouth sa papa, sa mouth sa baby. Ang baby ra gyud makapagawas effectively sa gatas. Okay? As long as nang kay prolactin, as long as ang inahan nagpagawas og gitawag nga prolactin, di na ninyo mapugnan. Pagpanganak sa inahan, naa na siya prolactin. So automatic mo buhat og gatas ning tutoy. Wa mo'y mabuhat ana. Bahala pag di siya mahigop og sabaw. Bahala pag malnourished na siya. Naa na siya prolactin. So ay yun ninyo ingi nga wa kay gatas. Ha? So naa na gatas ang inahan. Ikaduha nga hormone. Kaning gitawag nga oxytocin. So kung mag-sex ang isa ka tawo, mugawas ang tulos tungod sa oxytocin. Ang tiyan sa inahan, mugawas ang bata, sakit kaayo pagpanganak tungod kay gipuga sa oxytocin kay para mugawas ang bata. The same time ang oxytocin iya pud nang ugaon ning mga lobes o mga ducts para mag-flow ang milk. So remember mo ingon ni Ma'am Rysel ganina ang oxytocin is love hormone. So pag ma-stress ang isa ka inahan, dili na makauga sa iyang gatas. Muhinay lang ang ejection pagawas sa milk. Okay? But, ang baby nimo na nagsigig kitoy sa imong nipple, maka-counter adto nga stress. So, ana gibuhat sa Ginoo ang lawas sa inahan nga kaba siya nga stressful ang pagpatutoy o ang pag-atiman sa bata. Iyag yung gibuhat nga ang act sa breastfeeding, maka-love gyapon ka anak sa imong anak, wala nagdi ka niya patulugon. So, remember ninyo ni ang stomach capacity sa isa ka newborn nga gamay nga kalamansi lang sulod. Unya, sige daw, butangin ninyo isa ka botilya. Ang isa ka botilya sa gatas is 30 ml. Sa pag yun mulaklak pag yun na baby og i-challenge karon 5 ka litro sa mineral, isa ka lingkuran, pudton in 5 minutes. Kaya ninyo. Moingon man gyud mo sa ako, ma'am, kung ana, di na ko kaya. Kung ana, di na ko uhaw. Di ba? Mayo man mo kay makaingon mo adi na ko uhaw. Pero ang baby, basta kay mo tubod lang na iyahan ng dawaton taman sa dili na kaya sa iyang tiyan, kaya siya mo undang.
Unay kakahitabo ngano dawaton, ngano hilom ang bata nga pansakan nimo og botelya. Ilang lawas na ikatubod sulod sila pa. Automatic mo swallow gid sila. Kay manumos man sila dili. Pero remember ang tiyan nila is kalamansi ra kagamay. Ayaw gyud ninyo sudli ug daghan sulod sa tiyan. Kay kalamansi ra kagamay ang kailangan. So mao na dayon na siya ang connection sa day 1. Ngan moingon sila nga, "Wa jud koy gatas pagpanganak." Sa lying in, "Wa jud gatas pagpanganak." Ang kay kalamansi ra gud kagamay ang tutoy. Unya ayang tiyan sa tanaw nimo mubuhat kag ganang baldi-baldi nga gatas. Dili gyud. Isa ra ka kutsarita ang enough. So ang isa ka kutsarita di gyud na makaburot og tutoy sa unang adlaw. Diba? So maunay reason nga gamay ra kaayo ang milk on day 1, but it doesn't mean it is not enough. It is enough. Kay dili priority sa bata nga makakaon og daghan sa unang adlaw sa pagpanganak. Ang priority sa bata pagpanganak kay makuha ang antibodies gikan sa iyang inahan padulong sa iya. Kay di man ani mo pwede pakalit on pwede mag-ukoy unta ang mga inahan dito sa ato mga health sa ato ang mga hospital sa ward kay dili na tinuod hagutan ang bata kinakuwang sa gatas na kay gatas di lang kapastar karon. So unsa ang kailangan sa success sa breastfeeding? Na 4H: head, heart, hands, and head. So, okay, sa head, so dito sa head, knowledge. Ang dakong reason nga no dili makapatutoy ang mga inahan kay kuwang sa kahibalo. Abi nila wa sila gatas. Abi nila kulang. Abi nila gahilak ang bata kay kakakuwangan. Bisan siguro kamo yan ana. Kulang sa saktong kahibalo how the body works. Kulang sa saktong kahibalo how the baby feeds. Diba? So, mauna siya ang kulang. Ikaduha, commitment, ang kadasig. Ang kadasig sa kanang dili makatulog. Kay diba, wala ba siya itulog ang bagong anak nga bata o new parents. Mo jud nay kuwang, di gyud makahilom. Kay masigiro maghilaka, ala ang mga lulaw dayon. Ala naon sa man ang bata, kuwangan, agoy man ang bata. So, ang commitment dali ra ma-shake, ang kadasig di mo dali ra ma-shake kung wala kay saktong kahibalo o kung wala kay saktong support. Sunod, saktong skill or kakayanan. Parehas akong giingon, dili kakulangon sa gatas ang problema. Ang kukalungon kay skills. Unsaon nimo uplastar ang bata kay para man kadako iyang baba niya mamukmo siya tarong, unya makatutoy tarong. Unsaon man magpatutoy kung inverted ang nipple. Unsaon man upatutoy ang sipa o bata. I tell you na ay skill para mabuhat na siya. Dili lang nga ingon nimo ihigop ra nagsabaw. Ipatutoy lang mo gawas na, dili na enough. Kailangan sa saktong nga skill nga i-plaster ang bata niya makapatutoy. And pinaka-last, support. Ang support sa family, ang support sa barkada, ang support sa barangay, ang support sa katrabaho. Importante kaayo ni para maka-breastfeed successfully. So kamo sa LGU, kita sa Oro Wellness Development Center, dako kayo atong role ani nga makasaktong tabang ug tambag sa atong mga bagong anak nga ina. So, unsay angay dito ta mo panganak sa kanang breastfeeding friendly nga mga hospital. So atong only breastfeeding friendly hospital sa Cagayan de Oro is ang Maria Reina Hospital. Ang doktor din na kay patutuyon gyud ka, iunang yakap gyud ka, ma-routine gyud ka. Pangita ang uban private hospitals, tan-awa ninyo kung ilan ang gina-practice, dili. Bulagon diretsong bata ibilin sa niko. Dili na isulod sa kwarto. So, dili na siya sa So, unsaon niyo balog? Ma'am, unsaon ako balog? Grabe manghilak sa akong bata. Unsaon ako balog nga enough ang milk? So, makahibalo ka nga enough ang milk kung naaning upat ka butang. Or two things lang, alertness o hydration. Ang ato mong feeling, ang bata, kailangan na magsigig katulog. Masigig nagtutoy, magsigig katulog. Inyong problema, kay kung hilak ang bata, kay naay something wrong. Inyong dumdumon ang paghilak, part na siya sa bata.
Crying is a sign of alertness. Pasabutan na buhi inyong bata. Pasabutan na siya energy mo, na gusto siyang hilak. Pasabutan na siya kailangan. So kailangan ako iingon ninyo. Alam mo, lito ko, ma, paimnay na akong tutoy. Ma, change akong diaper. Gusto mo na bata mo litok anak sa inyo dritso. Uhay bata makalitok dritso. So ang iyan yung pamaaging nga iingon sa inyo nga na siya kailangan kay mo hilak. Unya ang paghilak dili lang gatas ang iyang kailangan. Daghan siya kailangan, uy. So ayaw ninyo ginuhunaw na ay kuwang gatas. Muray rason ninyo gahilak mo. Gahilak bayaan mo kay dakong utang sa silingan, wajay bayad-bayad. Muhilak bayaan mo, trayduron mo sa inyong bana. Muhilak bayaan mo, libakon mo sa inyong silingan. Oh, hilak day mo kay gutom ra. Dili, di ba? Nato ang bata. Muhilak siya for many reasons, not only because of hunger. Next is, kailangan kusog siya mo tutoy, active feeding. Ang bata nga nagsigig tutoy, dili mo pabutang, pagbalik-balik og tutoy, di pay mo ana. Kay uy na siya energy nga tutoy. So, ang bata nga makatutoy, nga nagsigig tutoy, pasabot ana alert siya. Sunod, ang bata nga makatulog. Dili importante ang katasuon sa tulog. Ang importante kay nahilom, unya pagmata niya, kusog o energy mo hilak. So ayaw ninyo i-count nga dapat tulo ka oras dapat dili mo mata ang bata kay para makaingon ka na nabusog siya. Kay dili man na normal nga ang bata kay taas og tulog 3 hours nga di madisturbo. Mo bitaw na ang bata mukurat, mo bitaw ng bata sige og hikap kay kailangan disturbohon iyang tulog kay para di ka makahigayon og butang sa bata nga malayo siya sa iyang mama. Kay butang taha naata sa unang panahon katong naapa ta sa mga cave gapuyo. Kung ang bata natulog og 3 ka oras, dili ma-disturbo. Pwede ra na nimo siya taguon sa kilid sa langob, unya mangita dayon kag pagkaon, balikan nimo siya after 3 hours. Mao na siya kung mauna ang design. Pero kung gibuhat na sa isa ka inahan na iyang taguon ng bata sa langob, after 3 hours pagbalik niya, wa na yang bata. Kay gikaon na sa layon. So, by evolution, kailangan ang bata magsigig hilak. By evolution ng bata, sigig mata. Kay para ang mama, dili niya mabutang matago sa langob, iyag yun ang bit-bit-bit-biton, kay para firmly protected ang baby. Dili pariya sa iring-iro ba nga, mga anak sila, bayaan nila 3 ka oras, pwede nila balikan, patutoy, ana, nya, tawo man ta, di man pwede yun ana, dapat muratag kang garo, ang bata, sige, dikit. So di problema nga, di mapabutang ang bata. Ha? And then pinaka-last is elimination. Kung makaihi, makalibang, asa lugar na gikan, kung naay gasulod, nagyay gagawas. So, muna siya inyong pangitaon. So, sa pagpanganak, tanawan ninyo, nangihi pang bata, ang banggat bata. So, din tama balungan na enough milk. Bahala ng grabing ilang sa bata. Okay? So, tanawan ninyo niha na video. Oh, say maingon ninyo. Daghan mo makita yung nana ba? Grabing hilaka, grabing yung uguta, at basta magpatutoy. O, grabing uguta, dili tungod kay normal na. Normal o gana, hala, nagdugo imuhang tuhod, normal ka na. Dili normal ang pain. Ang pain is a sign that something is wrong, especially in breastfeeding. Kung sa dapat ang breastfeeding, dapat iyon ani siya. Inani siya kakalma. Diba? Because proper positioning makes sure that breastfeeding is not painful. How does that look like? So tanawa, ang nipple dapat mapira. Unya, mo touch din na sa humok nga part sa imong ngalangala. I-touch ang inyong ngalangala, di ba na ibug? Kung imong tutoy mo igo sa bukog, na maluthan imong tutoy. Mo na sakit kaayo, gamay ra kayong gatas makuha. Pero kung ang nipple, ang breast, musulod yun, dako sa baba, mo touch dito part sa imong ngalangala, dinha walay sakit. Dinha mas makuha og more milk ang bata. Dinha makalma imong bata. Dinha mabusog ang bata. So again, it is not milk supply. It is proper positioning.
So kaning mga problema na sore nipples na, nang gutok na, unya namulan na, buto ng nana. So ang sore nipples na tungod kay mali ang latch or naikitawag na litay or tangtay. Ang engorgement pasabot ani kay ni kabutuhon na siya, kaing kagawasan imong tutoy, kay dili kagawas. So pwede ni siya magka-infection imong milk magkanana. Kablo mo unsay solusyon ani? Dili cream, dili malunggay, dili sabaw, proper positioning. So how about the mga working moms? Kasi ay trabaho man ko, di ko makapatutoy. Ay no. Bisan nagapatutoy ka, pwede ka bala nagtrabaho ka, pwede ka magpatutoy. Tudluan lang nimo unsaon og express, kasabot unsaon pagpagawa sa gatas, unsaon store sa gatas, unsaon pagpatutoy. Kunya atong balaod na gitawag nga RA 10028 nga gaingon na pwede magpatutoy ang working na mom. Kunya again kailangan og commitment ug dedication. So, unsa ning RA 10028, dapat natay breastfeeding atong tanan establishments, dapat na ay proper support. So, kailangan natay pulisiya sa inyong mga barangay na may pulis asa dapit kinsa ang mother support group inyo himo ang stock room dayon time kailangan og oras 40 minutes lactation break and dili lang ang space inyong buhaton kailangan sad ang information unya dapat di mo support clients open. So unsay nasa policy dapat pagpanganak nimo isuporta ka sa atong pagpatutoy pagbalik nimo pwede ka magpatutoy so clear tapos unsa ka so pwede ka mag-take simulation period walay problema imong manager ana walay problema si kapitan ana walay problema si mayor ana kay pwede ka magpatutoy pwede ka mugabol wala gasuportaan ka sa atong workplace so pwede ka sa imong policy unsaon ninyo pag-create sa support group, document tayo, di ba? Naa din na tanan ang polisiya, pwede gyud mo buhat ana. Sunod kay magbuhat mo space. Ay sabi niyo ibutang og space nga lisod kay atuan, di ba? Pwede nga 10 minutes sa imong backlight padulong ito. So dapat comfortable siya. Na 40 minutes lactation break every 8 hours. So, dito sa balay. Importante kayong information. So, abi na to ang RA 10028, ang lactation station lang. Apil man gud ana ang information. So, dili kailangan nga ipagwapo gyud ay kanang dinara gyud station. I-remember niyo, breastfeeding is not about the lactation station. It's making sure that the mothers can use the lactation station. And even if walay lactation station, magpadayon o patutoy ang mama. And that is by providing the right information. O ang atong budget, ana, ay kuha as Nestle, ay kuha sa mga donation, kay Lactong, kay mag-barangay to barangay, biya na sila, magpa-snack dayon, o niya, manghatag, ugunsa pa din ha, tinuod baya na. So, ay inyo bawal ng mga sila, mga pasulod, ay mo paggamit og t-shirt ni Cyrillac, ay mo panghatag og pencil ni Cyrillac, inyo na silang gilibre sa advertisement. Diba? Nga dili man ay kwapo pa sila anak. Kuha mo God funds ninyo 5% to create your breastfeeding program. Kaya kung sa inyo na ay mandalas ruling, mas dako ang inyong budget for health by next year. I hope inyong mahatag sa first 1,000 days because if you give investment sa pagpatutoy, inyong mga bata walay stunted. Inyong bata, minus ang nakalibanga, minus ang nagkanumunya. So, ito ganin ninyo, kesa sa kanang feeding program, anang 5 years old, 6 years old, gamay kaayo ang impact. Ay, di naman sa gamay ang impact, no? Pero I'm saying that if you invest in the first 1,000 days, if you invest in breastfeeding, dako kayo impact sa economy sa inyong pamilya kay. Di na dahil ng gasto para sa gatas. Healthy o bright ilang mga anak. Diba? So, anak ka importante ng first 1,000 days.
Kung saan magpagawa sa gatas, pwede ra gyud kinamuton, dili kailangan mahal. Ayaw mo gamit aning turutot sa tricycle. Turutot ni tricycle, hindi mamador. Ay ninyo papalita ang mga inahan aning nga mamador kay mabugbog ang tutoy. Mauna dahil mo ingon, ay dili ko magpatutoy kay sakit tungod aning nga mga mamador. Dapat ina na ibaliya. So, what if walay ref? Ay, kaya kaayo. Ang formula, mabuo sa lang 4 ka oras. Breast milk sa ice box, pwede pa 1 day to 2 days. So para sa ato ang mga trabante nga walay ref, pwede ang ilang gatas 24 to 48 hours. So sulod sa ref, kung naa 1 door lang, freezer, one amazing kayo ang kaya buhaton sa breast milk. Alright, so muna to. Oh, pasensya, medyo taas-taas. First 1,000 days, magudjud no. Kung ano na to ni. So next, months to 24 months. So magpadayon dapat o tutoy ang bata 2 years of age and beyond. Ay ninyo basta-basta dutasa kay halapigwang naman na, wanay makuha nga sustansya. Mas magtigwang ang bata, mas magdaghan ang antibodies of protein. Pero ang imong padaghan o dili ang gatas, ang solid food. Kaya dili man pwede breast milk forever. Kailangan na gyud solid food. Ang rason ra kailangan breast milk kung may nga mo kaon og solid. So kung magkangipon na, kabalo na mo tolerate solid food, focus on healthy food. So ngano dili na pwede breast milk all the way kay magka energy gap naman. So kaning energy gap mao na siya isudlan sa imuhang solid food. Breast milk there, it will give you energy and perfect nutrients katong mga antibodies, anti-allergy, antivirus, ana-ana. Pero kay mga calories, nutrients, wow na dapat na niya sa solid food. So unsay naa dapat sa solid food? Ang atong iron mubo man. So dito ka maghatag og green leafy vegetables ug mga lamang loob para musaka ang iron. Imo vitamin A, tawi mo breast milk. Sa 550 ml nga breast milk, taas kay sa vitamin A. Imong protein, taas kaayo. Ang energy, medyo mubo, pero usa man ang energy. Carbohydrates, imuhang pan, imuhang rice, imuhang kamote. Hatag gaya ng energy. So nga naman, kailangan mag-lima ipakaon sa bata. Dili pwede sa shiray mong just add water. Dito ta sa presko nga prutas o gulay. So what should I offer? Para sa yun, dapat mag-mix and match ka. So there are different colors of the rainbow. Red, orange, yellow, green, blue, violet. Diba? Kung makita ni mo ang color ni imuhang plato, daghan og color, pasabot na mas daghan og nutrients ang imuhang plato. Kung imuhang plato, daghan og plant parts. So what are the different plant parts? Seed, ang seed magka-roots, ang roots magawas ang talbos, magka-stem, unya magka-leaves, unya magka-fruit, unya magka-flower. Kung kanitanan nga parts imong isagol-sagol sa imong pagkaon, halaka, grabe na ka-healthy. Butang ta, munggos nga ginataan. Butangan mo og gamas. Onions, garlic, luya. Those are all root crops. That is already purple, yellow, and white. Butangan mo og munggos, which is colored green, which is a seed. So nanakay root, nanakay seeds. Si seed nimo, si munggos, imong lataan. So nanakay roots, nanakay seeds. Butangan pa gyud nimo alugbati nga color purple o color green. Butangan nimo stems. Unya butangan pa gyud nimo og kalabasa, og kamatis, og string beans. Pila na to ka plant part. So, di ba? Naay pamaagi nga ma-healthy gyud ang isa ka meal. Ang bibi na to dili pwede patatas sa tanan. Kalabasa ra tanan. Carrots sa tanan. Agoy na-yellow na noon ng bata. Kaya balik-balik ang carrots ug ang kalabasa. Wala ilain diha. Daghan pag pwede. So use your imagination. Tanggala lang ang asin, bitsin ug asukal. Pwede na kaano na. So the more colorful, the more you mix and match, the more there is. So fruit in season is for a reason. So bahay kubo na to, bahay kubo kahit munti, singkamas nga puti, talong na violet, sigarilyas nga green, manik nga pula. Sitaw, bataw, patani, kundol, patula, upo, green. Kalabasa, orange. Labanos nga, yellow, puti. Mustasa nga green. Sibuyas nga violet. Kamatis nga pula. Nga yellow. Ang yellow.
linga, sesame seeds. Inyo nang i-crush ang sesame seeds, isagon niyo sa pagkaon na namoy seeds ng automatic brain builders, di ba? So na yun anak nga pamahagi ang pagkakaon. Dili lang isa ka vegetable at a time. Daghan pwede. So according sa World Health Organization, kailangan ang ato ang diet diversity score kaning DBS, dili ni siya dili ni siya kay Bag-ong, dili ni Duterte ha. Dietary diversity score is a minimum of 4 or more foods. So unsa kadaghanon, picture na lang ta ani ang 6 months 2 to 3 spoons, dayon gamay nga bowl, dili siya ikayahong diretso mahurot sa bata. Na kay inyo mong gusto kay isa kaya kung isa ka platuhan diretsong hurot, dili yun na to ngunit mo ay di siya ganahan yun niya na hurot. So ginagmay ra jud ang kailangan isa ka dili na. Okay, so breastfeeding is not easy mga moms and mga sirs, but it will always be worth it. So salamat kaayo, no? Thank you so much for having me, and I hope in the future kung gusto mo coordinate mo, magpa-train sa inyong health lang kay para more details ma-build na to nga skill kay para mas daghang inahan sa barangay nga makakuha ani nga tabang. So salamat kaayo. Okay. Okay, can you see my slide? Yes, ma'am. Okay, thank you. Thank you for that. So maayong buntag, dili naman buntag karon, maayong ugto na. And hopefully na-distribute na inyong mga food para dili food inyong panglantaw sa ako o sa akong presentation. So okay pa ta dira na natay mga pagkaon or dili pa kaayo ina nakagutom. I would like to welcome you to the positive parenting session. My name is Hani, as introduced, and I'll be your facilitator para aning a session. So among the many hats nga ako ang ginasuot every day, ang akong pinaka-favorite is ang pagiging wife o pagiging mama. True, dili siya sayon, but it's one of my favorites, and I really hope that whatever ako ma-share sa inyo karon, you will be able to use it sa inyong hapong parenting journey, because all of us are learning day by day. We can learn from each other. Before moving on and sharing on this very special topic, I would like to check that your audio is muted, which I think mo'y default nga gihimo ganina. So just to eliminate any background noise and to ensure nga dili na to ma-distract ang ato ang mga kauban. But I would encourage you na mag-participate using your chat box. So if you have any questions or if you have any comments, please type that sa chat box anytime. Can we test the chat box and just see if you can hear me and let me know kung asa mo gikan? Or nagkaon na ta? I think kanina dagan kaayo from lain-lain nga mga barangays, and I also saw nga daay mga naka-turn on nila mga videos, which I really appreciate. So if you can turn on your videos, it would be better kay para makita nato ang ato ang mga beautiful faces. Kay it's hard labi na inani karon nga webinar, lisod kaayo nga kanang atong katanaw lang while gasturya ta kay ang screens. Mas may na makita na ko inyong mga nice nga mga faces. Now, in this webinar, we will define positive parenting and then learn the many benefits, its many benefits. So we will also discuss the practical tips on positive parenting. Additionally, itackle nato on how to effectively correct our children. Like kung naatay gusto nga i-impart sa ila, how do we do it? Before we define positive parenting, which is the first of the agenda, allow me to share one of my favorite quotes on parenting. According kay C.S. Lewis, siya ang author sa Narnia, if nakakita mo na, children are not a distraction from work. From more important work. They are the most important work. So, with sa atong mga ka-busy each day, ang atong mga struggles as parents na atong gina-face, it's really easy nga malimtan nato ang ato ang important nga role, which is as a parent. Agree ko kay C.S. Lewis, ako ang stand ani, agree kay ko sa iya nga atong mga ang pagiging parent is the most important role. Why? We say that
The family is the basic unit of society, right? And then within Ana are individual members of the family. And the children, being one of the members, are the most vulnerable because sila ang napay grabe ka-inosente. And we also know the song, di ba, The Greatest Love of All, nga atong mga children are atong mga future, are ang ato ang future. Sila atong paglaom. Okay. Meaning, we have a huge role to play sa ilahang, sa atong families. And if we fail our children, we fail the family. And we also fail the society. So it's very important ang atuang role as a parent. Dili nato siya dapat gamay-gamayon lang. Just checking, can pop up sa akong screen nga unstable akong internet? Can you still hear me? Did you get that part where if we fail our children, we fail the family, and we fail the society? Just double checking kay lisod ang technology from time to time. Yes, ma'am. We can hear you, Mami Han. Yes? Can you still hear me? Yes, ma'am. Okay, perfect. Just checking because technology nowadays can be a trouble sometimes. So thank you for that. Now let's move on. Oopsie. Okay. Before going sa formal nga discussion, I'd like to ask you something very important, and I usually do this when I do sessions. What is your why? Why are you here? I know kanang you've been invited by the organizers, gi-prepare ni siya. But really, why do you want to learn? Make it something very personal. Why do you want to learn about positive parenting? Why man importante to learn about this now? So, whether you are a parent nga bag-o pa lang and gusto lang nimo makalikay ka, or maski pa din nga dili pa ka parent but gusto lang nimo makalikay ka sa mga potential nga problems, so gusto na ka mag-learn, or isa ka sa mga parents nga gapang labnot na sa mga buhok kay tungod sa mga challenges o struggles sa parenting. I hope you've identified your why. Why man nga important nga i-identify ang why? Because your why will be your guide. Kung nisimang na ta, nakalimot na ta, na busy kay ta, na distracted ta, ang atong why, ang atong reason mo pabalik sa ato as a path para ma-achieve nato atong goal. It will steer you back to your path. It will continue to motivate you, especially if dili na sayon ang mga butang-butang. Each of us na kanya-kanya mga reasons why naata diri karon. Aside sa, again, invited ta sa organizers. But I hope, may I suggest nga i-include nato ni, I hope the following things are included sa inyong mga why. I want to become better with what God has given me. I hope nga isa sa atong reasons ka naata diri karon is because parenting, we believe that parenting is an assignment. Right? Parenting is an assignment, wala na sayo. Dili na siya nga kanang tungod lang kay kagustuhan sa isa, or dili na to kagustuhan, nagkaanak ta, dili unta nato gusto. Everything that happened, every children is a gift from God. It was appointed, we are assigned. Kung naigi-assign sa ato karon ng maging parent ta, either biological or gibutang taan ng assignment, dili man na ato ang mga anak, but kita ang role as a parent na parenting role, dili na accident. It's a God-given assignment. If you believe this, can you use your chat box and just type G? Taas-taas mo ang God-given, and galisod siguro ta paglabi na mag-eat ang atong mga kamot kakaunta, di ba? So can you type G just to check if you're still listening? Very good. There goes okay, G. So we believe that this is our God-given assignment. Thank you for that. Now, we also one of our whys also, it's because we don't want to leave it to chance. Dili ta gusto nga basta na lang. Okay, maging parent ko, mahuman lang na ako ni okay na. We want to be intentional at being a parent. If you believe this, can you type an I? Very good. So warag nasa klase, no? Now, the third nga ako ang i-encourage nga i-appeal nato sa atong reasons is because the world, as beautiful as the world is, full yun siya og temptation sa tinuod lang. And ginadrag niya atong mga children from achieving their full potential. So, na constant tug of war. Mura tag binirahay
kapag pareha sa gi-mention ganina ni Mami Rysel na even gani ang internet, even ang digital world, makikilog sa atong mga anak. So may your reason be, one of the reasons why you are here, why we want to learn about parenting, is because we want to make a stand for our children because they are worth the fight. Makigtag of war ta para sa ilaha. It's not easy, but it's worth the fight. If you believe this, can you type an M? Perfect. So we are very blessed today, and thank you really for the organizers. I really mean this from my heart. This is a very important topic. Nga sige natog kabiyaan, because we are very busy saving the world. But the world starts with the family, with our children, the most vulnerable members of our family, right? As I mentioned ganina, if we fail the children, we fail the family, ultimately we fail the society. So I know it's very, I salute all of you for doing your roles sa barangay level, sa city level, in reaching out to people. But let us understand, ang atong first priority yun, kaya ang atong pamilya, ang atong anak. We cannot effectively show sa uban, o we cannot effectively influence others if ang atong family ato ang mga anak kay makita nga huyang pudi ay. So sila atong primary concern. Now let's discuss what positive parenting means. Statistically, around 89% daw sa adult population worldwide ni siya, will become parents at some point sa ilahang mga kinabuhi. Sa atong mga kinabuhi, 89%. Dako yun. And though daghan sa ato strive nga maging great at parenting, goal yun na nato labi nag mga first time nga mga parents. Naa gyud ta ma-overwhelm gyud ta with the walay kahumanan nga mga challenges sa parenting. Agree? 'Di ba? Walay kahumanan gikan sa pagkatong newborn pa tong mga anak, makinomdom na lang ta moingon ta nga mahuman lang ni matulog gyud ko. O tulog gyud ko pag mahuman ni. Yet later, nakatulog siguro ta mga pila ka tuig after anak, pero nanapoy lahi nga problema, eating nga mga issues, nanapoy behavior, nanapoy school, nanapoy peer pressure nga ginaatubang ato mga anak. Nag-change lang di ay ang problema, wala na wala. That is parenting. Dili siya one-time goal. It's a process. It's a lifetime journey. In terms of definition of positive parenting, nangita ako og kuan nga, you don't have to read this because it's madugo, but according kay Say og ang iyang mga kauban, kani sila nag-conduct sila o nag-review nila ang 120 ka articles on positive parenting, mga literature, and nag-come up din sila definition. The same gyapon sa naitabo sa mga Committee of Ministers sa Council of Europe, and i-come up with din sila og definition. If we look at both and all the other literatures regarding sa positive parenting, makita nato nga positive parenting it involves leading, teaching, setting boundaries, caring, empowering, nurturing, and it's focused on the child's needs and best interest. It requires consistency, medyo kuha na siya ba, kanang daghan siya requirement, non-violent, it supports open communication and provides recognition. So himay-himayon na to. Medyo complicated at tanawon to siya, but if we just look at it, the goal actually of positive parenting is to teach discipline to the child in a manner na maka-build up sa iyaha, while at the same time ga-support gyapon og mutual respect between child and parent. So if I'd like you to imagine, it's more like a relationship nga loving, warm, open between the parent and the child, pero dili permissive, dili na okay lang, go. Whatever makes you happy, go. Bahalag na gakadaot ka na. It involves discipline for the best interest of the child. So loving siya, very warm, but at the same time na ay boundaries involved. Some benefits of positive parenting para ma-convince ta nga importante dahil ni na ako'y mga studies nga gipangkuha, but atong i-simplify. Among the benefits are maka-reduce siya og symptoms of depression. Positive parenting can do that among adolescents. Wow, right?
we're seeing lots of kids right now, even adolescents nga struggle, especially during sa pandemic. And naatay mga cases nga nag-suicide. But with positive parenting, matabangan na to sila, ma-reduce na nga symptoms. Maka-increase siya sa self-esteem, sa self-image, sa confidence sa bata. Ma-increase niya ang positivity or optimism. Maka-decrease siya of family conflict and stress because open ang communication, nice sense of unity inside. Plus, makasaka pa yun siya og ability sa bata to cope with the changes. Kanabitong once nga mo fall or mo maglisod, mo bounce back ta, na resilience. Plus, maka-improve siya sa ability to resist negative peer influence, ang mga peer pressures dira, which is available 24/7. Okay, nawala ang akong element of surprise adto. So, now we know what positive parenting is and what the benefits are. Na ako i-come up nga mnemonic para sa inyo ha. And nakita naman ninyo, tsadang, hopefully na surprise gyapon mo, ang kwan ninyo is ang kaning parent. So, let me share with you some practical tips on positive parenting by following a mnemonic, PARENT. Let's start with P. Now, our children, with all their innocence, inosente ka na sila, very vulnerable. Mo niya akong ginaingon ganina. Na wala siya sense of malice sa ilaha pa. Diba? Now, I'd like to illustrate, imagine na lang ninyo, try as you can, pagkuha mo og baso sa tubig, clear, nga limpyo nga baso sa tubig. Butangin ninyo nagtubig, butangin ninyo red nga dye. Karon, pagkuha mo limpyo nga sponge, i-dip ninyo. Unsa inyo makita nga color dayon nga napadulong sa sponge? Is it blue, yellow, or is it red? Di ba red? So the brains sa atong mga anak are like sponges. I-absorb nila the good and the bad. Dili wala na siya sense of filtration. Dili na nila ma-filter the good and the bad. Naatay responsibility therefore to protect them from the negative influences nga maka-cause og damage sa ilaha, at the same time makahinder sa ilaha nga ma-achieve nila ang ilahang God-given potential. Dili man siguro nato totally kay realistically it would have been hard to really totally get rid of these influences sa mga kinabuhi. Kinaaman na mo visit na atay even kapamilya, diba, nga na pwede maging negative influence, but at least we are aware nga naa ni sila and we can make ways para maprotektahan nato atong mga anak the best way kaya nato. Since the kids are also social beings, they need to interact. They need social interaction. And so, aside sa i-protect nato sila from wrong influences, provide them with healthy influences. If you know of people, makita nimo sa imong circle or sa imong society, makita nimo nga ang ilahang kinabuhi pwede maging maayo nga ehemplo sa inyong mga anak, i-expose inyong mga anak sa ilaha. I decided this year, kay 9 years old na ako ang firstborn. So, hapit na magdalaga. I decided and I prayed about it nga reach out ko at least 2 ka mga lady friends nako nga pwede mo mentor sa iyaha. And ako silang gi-ask, basig na lang kay time at least once a month or twice a month or every 2 months inana lang. Mag-spend lang sila time. Ma-share niya o ang iyahang kinabuhi ana akong anak ko dayon ma-widen ang yang kuan, dili lang limited sa iyang gakakita sa ako o sa amo ang pamimalay. So you think about it, kinsa sa inyuhang palibot ang pwede maging positive influence sa imong mga anak, i-expose nimo imong mga anak sa ilaha. The huge part of being able to protect our kids dili lang sa unhealthy influences but also unhealthy habits. Include siya og instilling obedience and respect to authority. You know, you cannot, I always tell my daughter, Aniha, I cannot protect you if you don't obey me. Kaya very true man, dili na ako siya maprotektahan kung dili ko niya i-obey, kaya ako rayahang tinuntuhan. Pwede nga sa ako ang pagtalikod, iyang himuon ang ako ang giingon nga dili niya himuon. For example, hawa na dira, kay delikado, kay nakasadalan,
Kung wala ko niingon nga unya na hawa dira, dapat muhawa na siya. So dapat na-express nato na sa ato mga anak, ato sila natudluan nga mag-obey o magrespetar sa authority. And delayed obedience is disobedience. Dili nang para sa kong giingon ganina, okay, later na ko muhawa. But ang akong giingon is karon ka muhawa kay delikado kay naay mga sakyanan. Kung dili siya muhawa diretso, delikado siya. So delayed obedience is still disobedience. Dapat may one command rule. Sabutan ninyo yung mga anak, once nga moingon na gani kag obey, like for example, meaning na seryoso na gyud ha nga you do this, obey. Ayaw nag-repeat. Sabot na mo na daan nga pag moingon gani ko nga keyword, magic word na dili na ko mo repeat ha, dili na ko musaka akong voice, dili na mo syaok pa ko, di na ko kinahanglanon moingon nga bunalan ta ka kung dili ka mo obey. You already know nga command to siya and dili na ko mag-repeat because we are instilling sa ilaha ang obedience of respect. Delayed obedience is still disobedience. We cannot protect them if dili sila mag-obey sa ato. Now, so second one I would like to propose is setting boundaries and consequences. Well, we can't have everything in life. Para sa giingon ni Mami Nadine ganina. So I've been listening to both of the sessions. Para sa giingon ni Mami Nadine ganina, dili nato pwede hilabtan ang spouse, ang partner nga dili atua. That's a no-no. Dili nato pwede hilabtan ang property nga dili atua. So usually mo ginaingon nato, study hard so that you can have everything that you want. I beg to change that. Akong i-propose sa inyo ha, you tell your children we can't actually have everything in life. That's really a fact. We need to set boundaries. Now we need to teach this certain discipline sa ato mga anak. I remember when ang akong anak was just I think 2 years old and niadto mi og grocery. Kana bitong bata ang makita og daghan pagkaon ni moingon ka sige pili dira. Kwaon tanan then oo, kani dalon niya tanan kay gusto niya pabayran sa imuha and maglasong kung dili nimo ihatag sa iya ha. Pakaulawan kaniya in the sense nga gusto niya i-manipulate ang imong move. Gusto niya nga mobigay ka. What I did adto nga time, ako siyang giingnan, you choose. Pag dili ka mo pili, wala koy paliton. And dili siya mo pili. Dili jud siya kay gusto jud niya nga ako mo yield sa iya ha. Sakit bitaw sa ako sa tinuod lang. Sakit sa ako as mama nga ready ko mo palit unta o mo bless sa iya ato nga day. Pero kinalanon ako siya tudluan nga mo set og boundaries. Pag adto na mo sa counter gahagulgul siya, dili wala siya napalit kay dili man siya mo pili. Abi niya og gabinuang ko. Niuli mi wala siya napalit. The next time nga niadto mi sa grocery, guess kung sa iyang gihimo. No? Pag ingon ako yung mamili siya, always until karon mo na yang gahimuon, iyahan nang i-compare sa iyahang ganahan din mo na yang i-shoot dito sa basket. Many times sakit jud kaayo at first or lisod at first, but if dili ta mo give in, i-set nato ang boundaries, rules and consequences in the concept nga gusto nato ang best nila nga interest, dili nang gusto lang nato sila i-punish, but kanang klaro nga out of love ang atong ginahimo. Later on, masayon siya. Imagine kung ni-yield ko sa iya adto, muligid-ligid na siguro to siya the next time kung di gyapon ko mo yield, di na pud ko mo yield sa iya ha. So, kinahanglanon lang ta mo set of boundaries. The third I'd like to propose para makaprotekta sila sa unhealthy habits is to teach them the value of hard work. Kanang dili bitaw nga na entitlement nga tungod kay anak nato sila. Of course, the katong mga needs nila, we will give it to them. Kay atuwa man ang role. But mga wants, if dili gani walay special occasion, dili Christmas, dili birthday nila, and gusto lang nila nga na sila paliton, you allow them to work for it. Kay the reality in the future, sa ato karon nakita na nato, if dili ta mag-work, wala tay makaon. If dili ta mag-work, wala tay pambayad sa bills. 'Di ba? And let's not spare our children from learning that very important discipline. Allow them to work.
like even sa ako ang anak, ang iyaha lang man is gusto niya mag-gadget later on. Akong 9 years old, 1 hour per day na iyaha basta school days. So 1 hour per day gusto niya mag-gadget. Now, ang iyahang dapat pagtrabahoan, dapat naka-water siya sa plant. And nalipay kay siya kagabi, kinagulan, ana din siya, yes, dili na ko mag-buo sa tanom ugma, nakaskip na, check na. So, isa sa iyang mga responsibilities, mag-water sa plant, and mag-exercise na siya at least 30 minutes, dapat. And dapat iyang himanon ang iyang schoolwork o ang iyang house chores. Mo na iyang responsibility. Gakita gid nako haguan niya para lang sa 1 hour. Usay magkatawa lagi ko, 1 hour lang of kanang 1 hour of gadget time, iyang gahaguan. Pero at least makita niya nga kinanglanon dahil niya pagtrabahuan. Ang akong gamay is 4 years old and she has Down syndrome. But I really believe that even kids with Down syndrome and with special needs, kasabot sila. So what I do sa iyaha, dili ko ga-pick up kay wala mi yaya sa balay. Ga-work ko full time and I wala mi yaya diri and my husband would go to work also. So kami ra sa akong mga anak. Dili gyud nako gusto nga maging yaya ko sa akong mga anak kay mahimo na ko silang matolerate na ko sila nga mag-inana nga behavior. Dapat tinabangay mi. So what I do with my 4 years old nga na Down syndrome, balo na ni siya sa rule. Dili siya pwede mo move sa next activity if dili niya human ang iyahang, dili niya ma-pack up ang iyahang, example, nagdula siya toys. Iyang biyaan. Dili na siya ka-move sa next activity. Ibalik po na siya sa iyahang dito sa kung asa ay mga toys. Dili kinanglanon nga kanang bunal ang solusyon, sige. Pwede ra na nimo siya ibalik, then seryoso ka, kabalo na siya nga na something wrong. You do that consistently. Consistently, you set the boundary, dili ka pwede makamove until you do this. Pwede nga tabangan na to siya, but the idea is dapat appeal siya sa mag-fix. And she's 4 years old and I'm really happy to see her nga even sa night time karon ga-fix na siya sa iyang table, kina siya iyang own nga table. We need to teach them the value of hard work. Again, it's usually hard at first, but if we set and we are consistent in setting that boundary, dili na nila i-try og move later on. Lahi na pud nga boundary ang iyahang i-try og move. Pero pag maset na pud nato, atoan na pud ay nang mapaningkamutan. Okay. So A for the parent nga mnemonic stands for affirm regularly. Ang atong words ga possess of power to kill or to give life. It's very crucial, no? Death and life are in the power of the tongue, and those who love it will eat its fruit, according to Proverbs. Na ay gahom mga atong mga pulong. According sa research, ang men around at least 7,000 words inyong ginagawa sa everyday. Pero ang mga babae actually, because of a certain protein, pasangin lang nato ang protein nga nasa atong brain, mo speak pa ta og 13,000 more, meaning on the average 20,000 words per day ang mga babae. So men, sabta na lang ninyo, it's because of the protein nga nasa mong brain nga no tabian mi. But on the average sugar sa babae ug sa lalaki, at least sugar sa babae ug sa lalaki nay 7,000 words per day. Now let me ask you, of the 7,000 words nga ato ang ginagawa sa everyday, can you recall, siguro halfway naman ta sa atong day karon or nilakaw ta sa balay mga 1/4 a day, how many of that ang life-giving word? No? How many ana ang life words? How many ana ang death words? Life words are words nga makatabang nga ma-build up ang bata. Death words are kana maka-damage sa ilaha, makakuan sila tanga ka. Wala na lang jud kay gihimo nga insakto. No, you don't actually have to answer in the chat box, but if you're comfortable, you can do that. But you ask yourself personally, unsa ang ako ang naingon sa iya karon? Nakaingon ba ko nga blessing ka sa ako karon? Dako ka nga blessing? Answered prayer ka? Pasalamat jud ko nga naa kanak? Nakaingon ba ta or katudan tong mga death words? No. I am not asking you this para maging guilty ta. It's not the purpose of my question. The purpose is to help us become aware. Naa daytay life words ginabungat, naa po daytay death words ginabungat. Asa ana ang atuang default, asa ana atong ganahan gamiton everyday.
And once nakabalo ta, naging aware ta, mas naatay opportunity to evaluate and improve, di ba? Affirmation not only comes through verbal nga ways, like, di ba, ato na ibalan pag mo affirm ta, words la atong gamiton, we can actually do it non-verbally. For example, a hug, no? A tap on the back sa imong anak, or pwede nga imong arms around sa iyang shoulder. Those things nga those actions nga makashow sa iyaha nga all is well, or nakita ta ka, na-appreciate na ko to. Pwede nga walay words per nakita. By default, bisan pag tuay pa ni sila nga akong mga anak, bisag kulot pa ka ilahang mga buhok. What I've been learning, Jude, is to make every effort. Bahala pa og kanang nagkagidlayin ako sa buntag. I try and I pray na pag wake up na ko sa morning and pagbangon nila, kay una man ko makamatad yun, kay nagdigamo na, pagbangon nila, ana, good morning, and hug. At least kabalo sila, ka-predict sila, dili bitaw nga unpredictable ang mood ni mama karon, dili ko sure kung gisapot siya or wala karong adlaw. Dapat kabalo sila nga pag wake up nila, happy ta nga nakakita sa atong mga anak. And bisag tuway na sila karon, and funny kay ganina, bubot pa kayong buhok sa ko mga anak, pero ora silang na homing beacon. Mangita na sila sa ako, bisag na ako sa kusina, and muhag ra na sila, pila lang ka seconds nga muhag, mubalik ra po na sila usahay og higda. Or sahay mo adto na sila sa lahi nilang himuonon. But nakamata na kakaron, mo respond day sila positively. That's the power of non-verbal affirmation. We affirm the child through unconditional love. You know, love should not be earned. Ang love nato sa atong mga anak should not be something nga moingon ta bitaw nga, I will love you if imuhan ning himuon, or I don't love you because wala ka nagpatuo. Natay mga inana usahay nga pulong nga madunggan, di ba? And dili intention nunta sa parent nga warag himo ang conditional ang love, pero moo ang ato ang ginaingon. Ginahimo na tong condition, only palangga ta ka kung gihimo ni mo ni or wala ni mo ni gihimo. And we have this popular joke nga atong gaka-encounter nga pag naibag-o bitaw nga newborn baby sa family. You try to protect the kanang ate or kuya, because there's a joke and common kayo nga ginaingon na dili na ka-love kinanay bago nga baby, dili na ka baby. That's a no-no, because it shows the ate nga magsalos day siya, or the kuya nga magsalos siya because nabawasan, naging conditional, because nanay bago karon, dili na ako ang love. That we need to be careful ana nga mga jokes nga atong gakadunggan sa atong mga anak. We need to protect them from that. So make it known sa palibot nimo, sa imong mga kapamilya, nga dili ko ani nga joke, dili na siya pwede. And then you tell your child, bisan pa og nanay na kay manghod karon, you will always steal my baby, right? Because there should be a sense of security. You may become mad, like masuko ta sa atong mga anak, but we can always tell the child na suko ko sa imong gibuhat, but palangga ta ka. And because of that, I'm going to give some consequences na kay na break na boundary, because love ta ka, ako ning himuon, dili ta naka-love kay nasayop ka. So love should be unconditional. We also need to nalo ko example ihatag sa inyo. For example, nay inyong anak kay nagdala og school card nila, and sa school card na kay nakita nga 7 ka buok A nga grade, nay isa ka B. Unsay ato ang usual response ana pag makakita tag 7 ka A, isa ka B? Matempt batang amoingon batang, wow, isa ray B, or natay temptation nga no na may isa ka B, dapat ma-improve pa man ni. No, it's really something nga kanang atong i-remember, dili lang kamo but even ako, kita diri tanan, we need to remember, even if natay goal to improve to help the child improve in some ways, we also need to appreciate kung unsay ilahang ginahimo karon or unsa asa sila karon. So higher affirmation, i-lower na to expectation. Okay? Now,
If there's a need to make corrections, of course, naman yung mga need to make corrections, so sa on regard na to, affirm lang, use the sandwich method. Familiar mo sa sandwich method? You can have kanang affirmation, palamanan na to katong issue unsa inyong gusto nga i-correct, then affirmation. For example, langga, kabalo ko nga maayo ka ani nga mga butang, kani maayo ka ani, nakita na nako imong pagpaningkamot, pero kani nga area need pa nato ni improve. But I'm sure with your dedication sa ipadayon lang nimo imong current nga ginahimo, mahimo na nimo. Palamanan na to, at least naa kay 2 ka affirmation sa imo every issue nga imo ihatag sa iya. Why do we do this? Actually, kuy-as na to atong kaugalingon, kung nait isa ka ikaw naningkamot na kay ka, grabe na imong pagpaningkamot sa panimalay, labi na sa panimalay or even sa work, grabe imong pagpaningkamot, pagkahumandayon kigingnan lang ka nga naa kay sayop o, then wala na nakita to tanan ang imong gihimo. Unsay atong usual response? Di ba masakitan ta? Di ba mo kwanta kay wala giwala tanan ang ato ang mga gihimo na, of course na pwede ta masayop, pero gihimo ko man ni dako man kay akong gihimo. Wala to nimo nakita, ang nakita nimo ang dot sa tako kayo nga puti nga papel, gamay kay nga dot. Same is true with our kids. Masakitan sad sila. So we need to make sure nga for every issue na atay complement para mas maging effective. Affirm regularly. Assignment na ko sa atuang tanan, including myself, commit to affirming your child each day, like verbally or non-verbally. Pag uli na to karon, unsa nga way nga ako siyang unique na sa imong child. Ayaw siyang i-compare sa lain. So in many ways, pwede na to ma-affirm atong anak. Now, with build the relationship. One of the major influences sa akong life as a parent is kaning book nga Motivate by Peter and Diona Tanchi. In this book, ilang gi-share nga the closer the relationship, the greater the impact or the influence. The closer the relationship, the greater the influence. Tinuod gyud ay ang quality sa atong relationship mag-determine siya sa unsay influence nga atong mahatag sa atong mga anak. Kung wala tay relationship sa ilaha, dili na sila maminaw sa ato. Muora na siguro sila sa mga early days kay nahadlok pa sila sa ato para pumudako na sila, mas dako na sila sa imo or mas maka-afford na sila sa imo kay di na sila mangayo sa imong kwarta, dili na sila mo respetar sa ato. So we need to establish ang quality sa atong relationship. Bahala pag dagko sila, bahala pag mas dato sila, naa ang relationship intact. Some of the practical tips nga ilang gi-share diri in how to build the relationship is to make sure nga you connect with the heart para makakonect sa mind. You connect with the heart for you to connect with the mind. Ako may balik-balik. So, ang pasabot, ang akong nasabtan gidana, nurture before lecture. Ang tendency man gud nato kay sayop, dapat mag-improve. But we also need to nurture the aidaan. Establish nato ang relationship. So, we love our children. That's a given, di ba? We really love our children. Kabalud yun ko nga himuon na tutanan para sa mga anak. But we also need to show nga we like them by being interested sa unsa ilang gusto. O unsa asa sila interested. So, we build the relationship by spending time. Ang time daw karon kay ako siyang i-discuss later, i-elaborate na ako siya as a separate nga tip kay medyo dako-dako po siya nga concept. But we need to spend time in order to build the relationship. We also need to study our child. Para sa especially ang mga lalaki, pag manguyab sila sa una pag manguyab ka sa una sa imuhang katong dili pa nimo siya wife pero gipanguyaban pa nimo imong wife karon, di ba studihan man nimo unsay iyang ganahan. Asa siya masuko, unsa nga pagkaon niyang gusto, unsay makapasmile sa iyaha. We also need to do that with our children because we are building the relationship. We study our children. We learn about them. What they like to do, unsa nga kuan nga ma-upset sila. In a deeper level, get to know your child. As in, be really interested in knowing him or her. And we can do this through active listening. So, ang active listening is listen to understand. Do not listen to respond. Listen to understand, not listen to respond. So, imong goal sa naminaw ka dili kay okay, na nakoy panglaban na sa imong gingon.
Okay, wa pa nahuman nanakoy thought pattern diri nakabalo na ko unsaon kapag storya. Dili lang you, but even me. Let's listen to understand, not listen to respond. Active listening is where we allow the child a safe space, kanang safe bitaw nga space para maka-express sa iyang thoughts o sa iyang mga gibati without fear of bunal, without fear of judgment. Na ay mga moments nga kinanglanon sa ato mga anak nga mag-active listening ang mga parents. Labi na kung grabe ka heavy ang ilang gipambati or nasa ilang mind. The third tip for us to build the relationship is to let the child know you. Ila-ila. Diba? Nailhan na nato sila. And then, kaila ba sila sa ato? So, tell them stories about you. When you were younger, unsa man, ni kat-kat ka ani, ni anahagbong ka ani. Diba? Unsay atong mga adventures sa una, unsay mga important events or mga cherished mga moments. Love life ninyo dira ni mamag ni papa, kabalo ba ang mga anak? No? It helps them break the ice. Kana bitong okay, magula-ula pa or mahadlok kay dili sila angay makabaluan na. Ipaila-ila na to tong kaugalingon sa ilaha para mas maging comfortable sila in sharing pod kung kinsa pod jud sila. Dili nang sa ubang friends ra sila motel sa ilang kaugalingon kay dili sila comfortable kay wa man sila pod kaila sa ato. Paila-ila ta sa atong mga anak. Dili lang nga si mama o si papa na, but kinsa si mama o si papa, o unsa si mama o si papa sa una. Then, karon nga kay nang nanay mga signs nga ga-enter na into puberty stage akong anak, then naa siya mga changes sa iyang body. Moingon ko sa iya ha, one way of akong kuan sa para ma-comfort siya nga dili siya mayaga-yagaan nga ga-change iyang body, is moingon ko nga yes, ka-experience ko ana before. So ang atong himuon, inani lang atong himuon para dili kayo nimo ma-feel ang pain. So naay mga things nga maingon din na siya sa ako, ma, even if naingon na nako sa iya ha, later maingon na siya, ma, inani gyapon sa imo sa una. So at least na sense of comfort sa iya ha, nga dili di siya alone. Naka-experience po data. So show lang, express ko unsay kinsa ta before, even nga itong mga kasaypanan sa una, pwede maging way para maka-learn na itong mga anak nga katuday nga kung anis dili dito maayo kay nasayop si papa or si mama adto tanawa ang resulta. So let's talk about them. Let's let them know us. What if relationship is broken? What if na ay mistake na himo and broken na to relationship with atong mga anak? Very possible, right? The first, ang ako yung iingon is take the initiative para ma-restore ang relationship. Don't wait for your child. Take the initiative. So, have the humility to really have that first step to heal the broken relationship. As in, you take the initiative. Ayaw pag-wait sa imong anak. Ako ni i-recap, parenting is not easy. It's not a one-time journey. It's not a one-time destination. It's actually a process. Pwede ta mo palya at some point. So, if mo break ang relationship, have the humility to ask for forgiveness and do another round. E is for set an example. No? So, I had like to propose 3 things here. First one is 1 man principle. 1 man. Kinsa ka sa sulod sa balay, maupod ka sa sulod sa gawas. Maupod ka sa gawas. So, kung buutan kay ta sa gawas, maabi-abihon kay ta, dapat sa sulod mas labaw pa ta. Or are we tempted nga sa gawas kay pag naay bisita, dali mo. Pero pag wala na mga bisita, paglihok na mo, mga isog na kay ta. Maggawas na ang atong mga aso-aso. 'Di ba? So we need to be careful because ang atong mga anak nana sila ability to detect even the smallest inconsistencies. Makita nila, bantayin ninyo yung mga anak. Makita na nila, ga-observe, abi ninyo wala na sila naminaw pero gapaminaw na sila sa inyong mga conversations. Even sa phone call, gapaminaw na sila. And kung unsa ka mo react sa ubang tao and mo react sa ilaha, ma-compare na nila. And dira nila makita kung asa di ay ang mas importante sa imuha, sila or katong laing tao. Ako, nasayop ko one time. Actually, ikapila ko nasayop. Forgiving lang yun kay akong anak.
Na ako'y anger issue ato nga particular day. And to think nga the days before ana sa church ang gi-preach nga message was about toxic anger. And gapaminaw ang akong anak during atong worship service. So anger issue na mga toxic anger nga careful ta kay maka-hurt sa mga people. Og sa dihang days after kay di siya kasabot sa iyang lessons, then kamulo kong hugas ikapoy kay ko sa day nako, which is not an excuse. Ako siyang nakasaban og ayo nga taman-taman nga dili na insakto. And pwede ra gud kumingon adto nga sayop ka. But na-learn pod nako nga hala, lagi ba toxic na to akong anger. Really nihilak ko sa iya to ba nga nangayo ko pasaylo kay nasayop ko. And ang among na-learn dapat so toxic anger pag nasayop ka mangayo tag pasaylo. Wala ako nagdahom. In one of the sessions niya with one of the mentors niya, kato ako ang gi-ask regarding nga mag-spend time sa iya ha. One-on-one nila nga session, nadunggan na lang nako siya. Nag-share siya. May gani kay iyang gi-share nga katong nagnayo ko pasaylo kay nasayop ko kay naging toxic ang akong anger. Imagine ko nga iyang gi-share kay si mama nga ang naibalaan nimo nga kanang pahinay-hinay hinayon lang is isugday kaayo toxic dayang yang anger. Praise God kay ang iyang nakita kay na ang toxic anger is not good, and then kung masayop ta, we can ask for forgiveness. Imagine na lang yun ang akong dangal nga makita nga dili day the same ang akong ginapakita sa uban versus ay aga kakita sa akong anak. So it's very important, one man principle. It is said that values are caught than taught. So bisan pag unsaon nato na og tudlo sa atong anak kun dili na nila makita sa atoa, dili gyud na nila ma-pick up basta-basta. Lifestyle teaching, including sa self-care. Self-care akong i-emphasize because we need to set an example. Labi na kita mga parents, trabaho dito, wala tay room for rest. Kay rest is for the weak. Mo atong motto. Actually dili. When you rest, dili lang imong kaugalingon imong gitabangan. You also set an example sa imong mga anak na it's okay to rest. Kay even God on the 7th day rested. Kinsa man ta para dili mo rest. Rest is not for the weak. It also gives us opportunity to appreciate life. Ano sa nato atong mga gipang-agian. It gives us time to evaluate. So set an example that it's okay to rest and also to ask help. Labi na karon sa pandemic. Again, daghan kay gahingalo karon because dili ta kabalo mag-asog help. In one of the mental health nga FB page nga member ko, nakita na ko ang common issue dito. Dili sila gusto maging burden sa ilang family. Mo nang dili sila ga-share sa ilahang mga issues. You get disconnected. Okay, I got disconnected. Apologies for that. Tech issues. Okay, can you hear me now? Yes, ma'am. Okay, perfect. Okay, let's move on. So one man principle. The second is set an example, including lifestyle, especially on lifestyle teaching. Unsa gyud ang atong kinabuhi. Moya to ang ipakita. Let us be the first living Bible nga makita sa ato ang mga anak. The third one is on authenticity, not perfection. Ang gusto sa ato mga anak sa atua is dili. Kasi ma'am, honey, or your screen po, naka-half po siya. Naka-half siya. Oo. Okay, let me do that again. Okay. So, half. Please check. Let me know if what you see is kato ng insakto, ha? I'll share. Okay, what about that one? Yes, ma'am. Okay, perfect. I'm just going to go to the latest slide. Parent, we are now on E, which is to set an example. One man principle, lifestyle teaching, and authenticity, not perfection. Ang atong mga anak, human as we are po, dili gyud ta perfect. So wala gyud perfect nga parent. If we make a mistake, let's apologize because it's setting a positive example na it's about authenticity. It's not about perfection.
it's also a teaching moment para sa ilaha na para bitaw makakuan balo sila nga pag masayop day sila kay okay ra di ay mangayog pa sa ilo. No? It's tao. So they need I really realized that when I asked while preparing for this session, I asked my daughter kay siya magyudan makakita sa ako. I want her perspective. So ko, langga unsa nga ways may ma-feel nimo nga love ta ka. So naghatag siya mga kuan, mga ways. Unsa nga ways nga feeling nimo disconnected ka kay mama, feeling nimo dili ta ka love. Unsa nga mga ways? Ang iyang tubag sa ako after a few seconds of thinking ana siya sa ako. Okay raman ta ma. Not because perfect ang yang mama, kay to be honest, dili perfect yang mama. Iyahada yung giingnan ko, okay raman tama, because naaman tay rule nga pag naatay sayop, naatay sala sa each other, magstorya ta. So among rule, existing rule na mo mag-ina, bahalag maghinilakay ta, bahala pag grabe kay na dira nga hilak, basta magstorya ta and ma-okay ta. It's not always easy, but it's been working sa akong anak nga bahalag maghilak ta unsa iingon sa kuha unsa imuhang hinanakit ako pong iingon sa imo unsa ako hinanakit and nakuha din na sa akong anak ang iya dili niya kinahanglanon ang mama nga perpekto kinahanglanon niya lang ang someone nga authentic nga makastoryan niya and willing mo apologize kung masayop. Authenticity, not perfection. We're learning a lot from our kids, right? Dako kaayo nga blessing sila because grabe atong ma-learn sa ilaha. N is for nourish the body. So daghan diri na discuss ni Mami Nadine ganina. But ang akong ikuan diri highlight is so nourish the body. First we need healthy foods. When we think of healthy foods, natay tendency maingon nga katong mamahalon. But to be honest, dili kinahanglanon expensive para maging healthy. If given the proper tools, the proper information and training, mga trainings ngay nani or kana mga pasapasa nga knowledge, we would learn nga ang healthy foods day kay readily available sa atua. Given sa atua by our generous creator, natay breast milk, natay vegetables, natay fruits. Naara na siya sa palibot even kung kabalo lang ta, even kamote tops di ay butangan lang og lemonsito, pwede na ma-red juice. Healthy kaayo nga red juice. Dili deta kinalanon mo palit pa sa tindahan para lang malipay ato mga anak. I-try ninyo gani with the proper information, kaya nato ihatag ang healthy foods sa atong mga anak. Dili kinanglanon expensive. Para ma-nourish ang ilang body, they also need sleep. So after ma-establish na ilang sleeping pattern, after na atong baby nga period nga gi-mention ni Mami Nadine ganina nga mga sleepless nights, naay panginahanglanon ato ang mga lawas kung pila ka hours ta matulog. Many times ato nang gina-sacrifice, di ba? Kay lagi dagan tagbuhatonon. Pero have you observed nga pagkabuntag dili jud inana ka the same ang ato ang performance, maapektuhan atong performance. It's because sleep is very important, especially in the development of our children. And depending sa age sa inyong mga anak, he or she may require 9 hours of sleep or more each night. And especially, very important ang timing. Kaya pwede man ka nga natulog ka 1:00 to 10:00. That's 9 hours. O sige, 1:00 sa kadlawon, padulong 10:00. Okay na. Pero actually, it's different if mag-sleep sila 9 p.m. padulong 6 a.m. And kung dagan sila buhatonon, sayo mangyapon sila nakamata. And it's 9 hours gyapon. Our kids like us, kita pod, self-care, we all need good sleep para ang atong cognitive nga function kay dili impaired. According to studies of kanang pila lang ka days nga dili insakto imong tulog or even 2 weeks nga kanang dili insakto imong tulog, makaapekto na siya sa imong mental health. So that's very crucial. Exercise and movement are very important as well. So aside nga makatabang ni para ma-develop ilang healthy nga lungs, ilang healthy nga heart, di ba? Maka-learn po sila special nga mga spatial nga mga movements. But it can also help para maubos ang ilahang episodes of tantrums. Kabantay mo sa mga bata karon,
dagan kay glasong or dili masabtan ang mga tantrums nila karon kay puno ta sa kanang kuan nga gipapuyo lang nato sila kay sington, bawal sington, init kayo. Diba? Pero sa ato sa una, grabe ato ang kiat, grabe atong kuan, mas daghan tag ka-learn, nakapangos-pangos na ta sa una. No. There's also a need to limit screen time. Most of this have been discussed by Mami Rizal ganina, kay ni Ma'am Rizal. And then we have learned nga technology is great. It gives us so many blessings, but it can also have an adverse effect on people, especially on the developing brain sa atong children. Have you noticed katong illustration ni Mami ganina nga pag i-remove ba nato ang gadget sa atong mga anak, masuko ba sila or okay, here it is, surrender. Unsa may mas common sa ilaha? Naabay ka ng sense of nga na-addict na sila? It's because naay addictive kaayo ang gadgets, ang screen time. So as a blessing as it is, careful ta sa screen time. But what if medyo na-addict na itong mga anak? Unsaon man nato? No, if we are to remove or to reduce the time sa ila sa gadget, let's replace it with something else. For example, a toy, pen or paper or paint. Allow them to be creative. Ayaw lang tangtanga diretso dahil wala sila gakahimo because tendency is lost sila kay naanad man sila nga naay gadget nga nag-entertain sa ilaha. Give them something to do. Even sa kanang paglakaw-lakaw na to, nga kanang linya ta sa doctor's clinic Kruger, kinalanon ta mo gawas. I know, kinalanon na to ipastapot ato mga anak. You can bring toy nga favorite niya nga dili kinanglanon nga maglatag siya dira sa hallway, but kanang toy nga iyang madulaan nga iyaha para ma-occupy ang iyang attention because pareha sa ato kung wala tay gahimuon mangita gid ta og ka kuno nato or matulog ta, di ba? Ang I know that it's very tempting papuyoon lang karon ipa-gadget ato mga anak para walay lingas, walay singot-singot og walay gubot sa balay, walay gubot-gubot nga mga kuan, but they need spatial movement. So let us limit is mental health because ang papa atong 2013 nag-suicide sa among atubangan. He was really strong. He's one of the strongest man I know. He's very outgoing. Mutabang yun siya ubang tao, walay hesitation. Makiglalis pa na siya sa doktor kung kanang dili atimanon ang iyang gidala nga dili niya kaila. But abot ang time for 1 year, within 1 year, nakita na mo nga na-changes sa iya ha. Na-changes sa iyang kwan. Mental health is something nga atong yung hisgutan karon. Dili ni siya something nga about lang sa mind. Di ba ito mingon ta nga, struggle ako mind karon mingon lang ta, nara na si muna huna, ayaw lang naguna-una There are issues nga pwede ma-resolve nga dili hunaon, nay issues nga pwede itulog, pero nay mga issues nga kinanglanon hisgutan o kinanglanon og attention, professional help if kinanglanon gyud. So isip mga parent, dako tag responsibilidad nga i-open ang doors para libre sila makasturya sa atoa. Kay to be honest, kita man sad nag-struggle atong mental health and since dili ta ina naka-aware, di ta kabalo sa himuon. Maulaw ta mo gawas og moingon gaga-struggle ko. June this year, nagpalpitate ko always. Nagpa-check na ko na 24-hour nga ECG gidala sa balay. Pa-check tanan troponin kung naaba ko'y cardiac nga nabay cardiac arrest recently, wala. Pero ang ako yung heart wala yung mo gawas sa akong chest. And then dito na ko na-realize with the help of the doctor nga nag-struggle day ko sa akong mental health. The moment na na-realize na ko na siya, nakatabang siya because nakahimo ko og ways unsaon nako pag handle ang ako ang akong wala man ko ito'y hinanakit sa ubang tao, ang ako adto daghan ko responsibilidad. So pwede nga natay mga lain-lain nga issues, diba? But kung dili ta kabalo nga naay problema, dili na to masulbad. Same sa atong mga anak. While young pa sila, ato silang tigag opportunity to speak up. Mental health is the same with physical health. Actually, ingon pa gani sa World Health Organization, there's no health without mental health. It's that important, pero dili nato gina-discuss. Kung natay problema, pareha sige ingon ni Mami Nadine ganina, pag natay diabetes, na mo tag doctor, magpakuan tag prescription kung kinanglanon para ma-address.
natay high blood pressure, dili man ta mo ingon lang nga matulog lang ta, di ba? Kung labi na consistently high, we go to the doctor. Pag sakit atong ngipon, matutag dentist. But why is it pag natay problema sa atong mind and maingnon na din ta nga matutag psychiatrist or psychologist, abi na day nato kaya nga atong perception ang stigma nga naa kay buang ta if moduol tag psychiatrist. See? Abi na to buang. Common kina ko na madunggan buang man siguro na siya. Ay nag-consult na siya og psychiatrist, buang na siya or kana na siya problema sa iyang una-una. The same gyapon sa physical health. Pwede nga gipanganak ta nga healthy pero nagka-flu, nagka-fever, naka-develop ba kag diabetes pero ma-overcome lang with proper nga management, di ba? Proper nga health tools and information. Same gyapon na siya sa mental health. Pwede nga wala tay mental health issues pag panganak sa tuwa. And then because of things nga dili wala gi kaya or mga challenges nga niabot sa tong life, naka-develop tag mental health issues. But or pwede nga gipanganak ta nga naa gyud tay mental illness. Same sa akong anak nga gipanganak nga naay Down syndrome. Pero dili kinahanglanon nga i-define ta ana. Dili kinahanglanon ako ang anak i-define sa iyang diagnosis because with the proper support, information and tool kaya i-manage. So same sa mental health, nato og sa ato mga anak, we need to be really vocal nga normal nga mag-talk sa mental health. I really beg you, let's talk sa atong family, kumusta atong mga anak karon. Kay nagkataas ang cases of suicide in younger generations because dili sila kabalong nga pwede day sila musturya sa atoa. And we don't have to have all the answers. There's this thing called signposting. Kita mo anang kanang sa mga karsada na kani padulong pabayo, kani padulong so asa padulong. Signposting. Just be there, actively listening, no? Listen to understand, do not listen to respond. Just be there. Once naibala nimo unsa yang need, unsa yang problema and dili nimo kaya solusyonan, dili nimo siya kaya matabangan, you seek for help. At least kabalo ka, asa nimo siya i-lead. Listen, kay grabe ang atong tug of war karon. It's not just the digital atong problema. Daghan kaayo the pandemic, the lack of interaction. We really need to make it a priority to talk about mental health. And part of the discussion on mental health includes suicide. Kabalo ko, huy, ay pagsturya ana. Ayo pagpanunglo. Nana. Diba? But sa akong na-learn, it's important pag lang na kay science nga makita na siya moingon na gani siya. Ako lang ni highlight ha kay very kuan yun though separate ni siya unta nga dako ni nga mga discussion on mental health pero pag nanagani siya mga pahiwatig nanagay siya moingon gay siya gusto na ko mo quit. Ikapoy na jud ko. You clarify. It's always better to clarify unsay imong pasabot moingon kag mo quit na ka. Unsay imong pasabot nga ningon kag di na nimo kaya. Kay kung dili ta mangutana, basin og ang iyang giuna-una niya is suicide. Kung dili man gani suicide ang iyang gihuna-huna, at least nangutana tagi clarify nato. So we can respond and we can signpost kabalo ta unsa na to siya tabang. We will not be able to help someone if wata kabalo nga naay problema. That's what happened sa ako ang papa. Wala mi kabalo, wala mi hanaw pod about mental health because he was really strong. And para sa amo ato nga time, ngano man nga nani man iyang behavior karon. And it was too late for us. He died in front of us, wala mi nahimo. Now, the next one is time. The next and the last one is time. For our children, time is spelled as, love is spelled as T-I-M-E, time. So quality time versus ko gina-kick out karon ni Zoom. Believe me, gamitin ko always every day with my boss pero wala ko so far inactive. So, it's a very important topic and usually it's being challenged. But let's go back. Dual na ta mahuman. Let's just go here. Okay, let's just go back a little. Okay. So, I hope you're not seeing my presenter view. But you're seeing the actual presentation. So with quality time, it's you can determine if na quality time by the level of engagement and connection you have with your child. Then if we have something, no,
if you have something to present to your boss, do you say nga, okay, kung kano sa ta magkita, kung kano sa magkahigayon, aya ta magstorya, or gina-schedule na to? It's because important na siya, ato siyang gina-schedule. It's the same with our kids. Schedule time with your kids. No? Let's schedule a time with our kids. It doesn't have to be that long, but for as long as quality time siya, walay distraction. So let's make them feel VIPs. Sa date, every Tuesday, kaninga time atuan niha. As in, pwede rata mangaon together, pwede rata magchika, anything that you can do with your child. Date, serve together. Naamoy, gwapo kay nga mission sa barangay, sa city. You can, if kaya nga matag along inyong mga anak para makita unsa kagwapo ang inyong mga ginahimo, you bring them along. You serve together. Eat together. Diba? Nga walay daghan bagulbol during eating. Make it a fun time together. Dili a time for sermon. So think about the things nga special sa imo, favorite ni mga bonding moment with your child. For me, it's tickle time. So 10 minutes ra na, but before matulog ning akong duha ka mga dalaginding, maghangyo jud na sila 10 minutes nga tickle time. Naka-timer na siya dayon. Tickle jud na tickle. Bisag unsa na paspas or hinay nga tickle, gusto lang jud nila nga magkatawa sila. And imagine gabiing dako magkatawaha na sila. And okay na din sila after 10 minutes. Mukha na sila, shut off na sila, matulog na sila gilaha. What's the date or what's the time nga bonding moment nga pwede ninyo mahimo sa inyong mga anak? You think about that. Third is the magic moments. I-grab ang mga magic moments. This is the time when your child opens up and ipaalaw kaniya sa iyang inner or private life. Listen to that. You really watch for opportunities like that because dili na siya always kaka-happen. Sa akong anak, aya na siya usually gakahitabo kung ga-drive ko na naa siya dito sa likod. Mukalit lang na siya abi na kog tulog, mukalit lang na siya ask og mga questions about heaven, about life, about marriage. Imagine, mukalit lang na siya, and those are the moments nga pwede na ako makasulod sa iyang world kay iya akong gipasulod. You grab the magic moments. Really be intentional in looking for the magic moments. Spending time with our kids lets them feel na prioritize sila and love sila. So this pandemic has taken so much from us already. So much time, especially katong mga nawadan og kapamilya, mga unsaid nga mga words. But it has also given us so much time at home with our family, with our kids. I hope sa kana nga mga forced nga moment nga naa sa balay, naatay gi-spend time, gi-schedule for them in order to really connect and have that magic moments with them. As a recap, so the 6 practical tips nga akong gi-share, hopefully I've come up with this kay hopefully masayon siya timanan. Protect from unhealthy influences and habits, affirm regularly, build the relationship, set an example, nourish the body, and spend time. So parent. Last one is actually on how to effectively correct the child. Remember, we've learned to connect with the heart in order to connect with the mind. So no matter how we try to influence our kids, it's very hard if we are not connected with them. So how do we correct? Connect before correct. I-highlight lang na ko ni, connect before correct. Or kato kong gingon ganina, nurture before lecture. And there are 3 things involved here. Make sure you are connected with God because it would be hypocrisy if gestigi tag ingon sa ila but we are not connected with the source of after you've connected yourself, established the relationship with God, you connect with your child. Once you're able to connect now with your child, you can connect your child with God. If you connect your child with God without connecting with your child or without having a connection with God, it's hypocrisy. You need to establish first nga na si God sa tua. So we can then connect with our child. So we can connect our child. Again, let's be the first living Bible nga makita og sa atong mga anak.
parenting is never easy. It's never an easy role. Grabe, yun, lifetime yun siya. It will require intentionality, lots of hard work, prayer, and perseverance. But it's going to be worth it all. After all, sa ganit, we are standing for our children. We are making a stand for our children. So I hope you were able to learn a thing or two. So wow, very informative speech kaayo no, daghan kay tag natun-an karon na adlaw. So thank you Miss Honey Estrada Hernan. So positive parenting no can be a very powerful approach as parents give children a good start in life as they nurture, protect, and guide them and set realistic standards by using clear expectations and empowering children to become resilient and capable. So again, thank you, Ms. Honey Hernan.